Formula Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga. Yung bang may malasakit, kaya magaling sa bath soap. Hanap ko, tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial sa pareho ng sariling brand. At may malasakit sa skin dahil may shea butter moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Rain or shine sale promo at ProSight Optical Incorporated, the professional eye care provider. Avail now with 100% sun and computer protection. Single vision, complete eyeglasses for only 845 pesos. Multi-coated lens na. Free modernized eye examination and free frame and accessories. ProSight Optical Incorporated. We have complete varieties of quality lenses and signature frames to choose from. ProSight Optical Incorporated, ang maalagaron o mabiyabihon pa ng optical. Visit us now at our Dipolog branch, located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City, with telephone number 065-212-9502. Basta Floor Wax, Star Wax. Abay, misis, ating pag-usapan, Floor Wax na pinagkakatiwalaan. Star Wax, Star Wax, kintamay to the max. May waterproof formula, kaya mabuhusan man ang tubig, kintam pa rin ang sahig. Star Wax, kintamay to the max. Isang punas lang, kita bagad sa Star Wax. Kaya si misis, ang saya to the max. Star Wax, kintamay to the max. Hindi pa amoy gaas. Star Wax, kintamay to the max. Sa presyo na. Star Wax Floor Wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Star Wax Floor Wax. Basta Floor Wax, Star Wax. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste na ito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagpili. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand na nalala, unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asasama sa Unique is your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ang oras, mga kasama, 2 minutos, nakalabay sa launa sa hapon. Tatak RMN. walang sinuman Ang matagbutang gihimo sa Dios nga may lain-laing kapusdanan. Sa mastaw, gihimo aron masayod sa kamaturan. Kay gingon, et cognoscitic veritatem et veritas liberavit vos. May balo kamo sa kamaturan, ug ang kamaturan magkahatag kaninyong kagawasan. Apan sa atong panahon karon, daghan na kaayaw ni tumaw nga tinhuan og relihiyon. Kita makapangutana, asa nini ang nagbiking sa kamaturan. Italian ni Sidya, ang tulumayon, sangka sa katarungan, abli kini sa tanang pastor, magwawalis pulong sa Dios, mabati, alauna, hangtod alas 3 hapon sa matag adlong Domingo, dinhilang sa inyong paboritong sibiyaan, numero 1, RMN DXDR, 981, Tatak RMN, sangka sa katarungan. Mga kasama, kumusta? May adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Welcome na sab sa to ang pagpanikuban sa inyong programa katong tulumanon. Kini ang sangka sa katarungan.
Hangtod ang magasama alas 3 ang tagnas yung kaupunon alang sa paghiskot sa mga butang dunay labot ang ato ang tagsa-tagsa ka mga baruganan o mga siktang gipasilungan. Ning tagda magkasama, doon na tayo pahigayon nga debate tali sa duha ka sikta, mga magdidebate tali sa duha ka sikta, ang Roman Catholic Church o ang Seventh-day Adventist. Unya, kining ato ang programa karon ato ning ilang kubjud largo sila ang oras magkasama kay taas-taas man ang seat nga time labot ining naasoy nga diskusyon kung debate. Unya, welcome na mo gihapon mong tanan sa pagpamati nining ato ang pagpanaguban magkasama sa ato ang tulumanon. Ang mga maglalantugi karong adlaw gikan sa Roman Catholic Church mao si Brad Selbert Dondoyano o ang representante gikan sa Seventh-day Adventist Church kunis DA mao si Evangelist Mitchell Bindilio. Ang tema mga kasama pamatud-an nga ang 7th-day Sabbath sa bag-ong kasabutan alang sa mga Kristohanon Domingo na. At ang balikon, pamatud-an nga ang 7th-day Sabbath sa bag-ong kasabutan alang sa mga Kristohanon Domingo na. Sumala sa Biblia o mga referensya. Ang affirmatibo kung affirmative side mao si Brad Selbert Dondoyano alias Veritas sa Roman Catholic Church o ang negative side mao si Brad Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist. Unya, ning tagnaan nagyapon na ito magkauban sa gawas. Salamat kayo sa kining pagsabot sa nila sa mga kaigsunan ng mga pastor, mga magwali sa pulong sa Dios. Gikan sa lain mga sikta na sa gawas nga namati karon sa tuwang pagpanaguban. Ang atong rules and regulations sa NIMIA, dunay 15 minutos nga pamahayag ang matag debater. And then dunay 10 minutos nga pangutana o cross-examination. Ikatulong balaod, dunay 10 minutos nga ribatal sa matag debater magkasama o pagkahumana na dunay 5 minutos nga ribatal cross-examination. O niya humana na, muna ang gitawag nato nga summary sa matag debater nga 5 minutos. Ang affirmative side o ang negative side, pero ang affirmative side mo iulahi nga mupahayag sa iyang summary. Ang ikaunon, dili musapaw samtang nagsulti pa ang kaatbang. Ang ikapito magkasama, ang pangutana dili mulapas og usa ka minuto. Og ang tubag dili pod mulapas og usa ka minuto. Walay atake personal og dili mugawa sa tema. Ang pangutana basig gyud sa tema, apan dawaton ang indirect question nga i-connect sa tema. Ang ikanaunsi nga balaod, sa balaod sa Diyos, na ipulo, no? Ginatuwa unsi. Tahoron ang matag ang moderator. Of course, kinahanglan kini. O niya, karon niya magkasama nato mawati. So, aron di nato masayang ang oras ug panahon, niya naman nato mga maglalantugi sa Seventh-day Adventist Church ug sa affirmative side ang Roman Catholic Church si Brad Veritas. Iyang pamatud-an sulod sa 15 minutos magkasama nga ang 7th-day Sabbath sa bag-ong kasabutan alang sa mga Kristohanon Domingo na sumala sa Biblia ug mga referensya. Unya, by the way, nagka-video sa ning ato ang debate karon. Atong ihatag ang 15 minutos sa affirmative side sa Roman Catholic Church, Brad Veritas con Selbert Dondoyano. Hindi dapat niya, no? Daghang salamat kasama Kenneth. Mayong hapon sa akong kaatbang, Brother Mitchell Bindilio. Mayong hapon sa Brother Veritas. Mayong hapon Kenneth o ganing atong timekeeper, Brother Nicolay Luceños. O labos sa tanan, niyaman atong manager. Mayong hapon kasabang Mel, no? Niining atong pag-anuon karon. Ang kinautag kitang mga naminaw karon, matagaan jud ta og kahibalo hitungod aning atong tema. Diretso rin ta kay 15 minutos ra ba, no? Ang tema nga atong ipabarog, nahisgutan naman to. Pamatud-an nga ang 7th-day Sabbath sa bag-ong kasabutan alang sa mga Kristohanon Domingo na. Sumala sa Biblia o referensya. Atong timan-an nga sa maong tema, dili ta supak kaya ng 7th day, no?
pamatud-an nga ang 7th-day Sabbath sa bag-ong kasabutan alang sa mga Kristohanon Domingo na. So, tinaw nga dili ta supak niya ng 7th-day Sabbath, pero lamang Domingo na alang nato mga Kristiyanos. Nawasa man nato ni siya gibasi, no? Kay ang uban moingon nga wala na gibasis Biblia. Kay klaro man na nga kanang ikapitong adlaw Sabado, yang anong Domingo naman na. So klaro nga wala gina masubay sa Biblia. Ato kunong sulayan ng Biblia kung tinuod ba nga kanang Domingo dili na siya ikapito, no? Ayan. Exodo 20 versikulo 8 ngadto sa 10. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unong kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay. Dili sa atong gibasa mga tinahod nga di paminaw, dili gyud nato mabasa dinhi ug unsang adlaw ka mosugod og trabaho, no? Dili po nato mabasa dinhi nga kining ikapito kinahanglan gyud nga ikapitong adlaw sa semana o 7th day of the week. Kay dili mo nato mabasa ang pulong ikapitong adlaw sa semana diri o 7th day of the week. Unya, natay kutloong referensya ninyo, unsa gyud ang Sabat, no? Ang atong kutloon mao gyud mismo ang Jewish Encyclopedia, volume 10, page 604. Nga matud pa, ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa semanang gipasabot. So mo na atong mabasa sa Jewish Encyclopedia volume 10 page 604 nga kana day igpapahulay wala maghisgot gyud, no? Ug unsa gyud ang adlaw diha sa sugo, kay ang sugo wala man maghisgot unsang adlaw ka mosugod og trabaho diha sa semana. So mao na nga ato daing masabot nga kini ding igpapahulay mahimong matunong ni siya og Sabado, mahimong matunong pag Domingo, mahimong matunong pag Lunes, depende na og unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Nakaroon basin mingon ang atong mga igsuon nga brad, nganong ikapitong adlaw o 7th day of the week man lang itong igpapahulay sa mga Hudyo. Simple lang tubag. Tungod kay ang ilang unang adlaw sa trabaho nga gipili mao man ang dias kalendaryo unang adlaw sa kalendaryo o unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, mao na ang ikapito Sabado. Wa tay halis ana. Pero mao ni one thing nga angay natong masahiran nga nasiguro ko, correct me if I'm wrong sa akong kaatbang, nga nagkauyon mi nga basta wala gali sa napulo ka sugo mahimong sabto na to nga seremonyal o ordinances basta wala sa napulo ka sugo. O ang seremonyal pwede na mausab, pwede na mawala. O giklaro na ni San Pablo de las Colosas 2:14-17 nga kanang gali mga ordinances nga mahulog og seremonyal pwede na mawala o gitapos na ni Kristo gali sa krus. Mao na mga higsuon. Nga, kanang ikapito ka adlaw sa semana, klaro man na nga seremonyal, nga naman. Kay, ang balaod sa divine law, mahitungod sa igpapahulay, wa man maghisgot unsa nga adlaw ka mosugod og trabaho. Wa pod maghisgot unsa nga ikapito. Gani, sa Jewish Encyclopedia, giingon, walay piho sa adlaw sa semana ang ipasabot. Kanya, nga naman lagi itong Sabado ila. Ang ako nang giingon ninyo, tungod kay ang ilang adlaw nga gipili, sa pagtrabaho nila, unang adlaw sa pagtrabaho nila, Domingo man, muna ikapito wa tay lalis. Kana gyud ikapitong adlaw semana nga mao ang Sabado. Pero mga igsoon, kana bang ikapito ka adlaw sa semana? Gipadayon ba? Sa ako nang giingon ninyo, basta seremonyal gali, pwede na og tangon. Okay, wala man as balaod. Nakaroon mo sa may sita sa Biblia nga atong ibasihan ana. Well, ato sang tagaag background, katong igpapahulay sa daang testamento, wala mahimot ang Ginoo ato, ang katong igpapahulay sa mga Hudyo. Kay kung basahon nato ang Isaias 1:13, ang mga Hudyo kasagaran nila wa gyud makasunod. Ang Ginoo na medyo murag dalain siya, no? Naguol siya sa ilang pag-obserbar sa ilang igpapahulay niadto. Wa niya kahimot kay basahan ninyo Isaias 1:13, no? Wa mahimuot ang Ginoo sa ilang igpapahulay mao na nga diha sa Oseas 2:11 unsa may giingon niya sa Oseas 2:11 mga tinahod nga di ba no? Atong kutluko na
O gani akong kaatbang na hibalo na nini, no? Sa Oseas 2:11. O pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bagong bulan, o ang iyang mga adlaw igpapahulay, o ang iyang tanan nga mga maligdong pagkatigo, no? Mga adlaw igpapahulay ko, no? Ipahunong. Ya wala gyud giingon diri, wa gyud butang exception diri gawas atong wa gyud giingon diri except weekly sabat. Tanan yun, no? Mga adlaw igpapahulay, no? Kaya siyempre, ngayong ikatong ikapitong adlaw si Mana, wagod sa balaod, sumaapil na. Unya, natay proiba na, no? Natay proiba nga apil yun na, bisan gali sa libro sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, no? Sa ilang libro nga ang mga debosyon, no? Ang mga debosyon sa pahina 181, no? Ilang gikutlo ng Kolosas 2:16 ug 17 atong basahon giingon unsang mga bahin sa sistema seremonial isibo paghisgot nga mga landong ni Kristo ug busak na tapo sa cross, no? Ilaning libro. Tungod niini walay bisan kinsa nga maghukom unta kaninyo sa kalalon, kun sa ilimnon, kun sa mahatungod sa piyesta, kun sa mga bagong bulan, kun sa adlaw nga igpapahulay. Singular ang gihisgutan diri, ha? Kun sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang landong sa mga butang nga umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. So giklaro ni Pablo dinhi nga kita mga Kristiyano musentro ta ni Kristo. Dili ta musentro atong ilang karaan nga kubinat kasabutan. Mo ni landong ra kuno to. Now kung doon naman ay mabasa nato sa Biblia nga ang mga kadakuan o bisan si Kristo si San Pablo kana bang Usan yung 10,000? Sanin kining musulod sa adlaw Sabado sa sinagoga. Dili nga pagasabton nga ang igpapahulay o tigom alang sa mga Kristiyanos kana yung Sabado. Kay unang-una wala gyud manullo si Kristo sa iyang iglesia nga ang igpapahulay o adlaw sa nagtigom nila kana gihapong Sabado. Hinoon mag-apil-apil sila, no? Mag-apil-apil sila ni ana para makasangyaw sila, no? O dili mo prueba pananglit kung basahon sa akong kaatbang katong Lucas 4:16 nga si Kristo na batasan niya nga mosulod sa adlaw ipapahulay nga Sabado sa mga Hudyo aron sa pagpanudlo. Ang word nga nabatasan dili na nato pagkasabton nga maunay adlaw gyud sa panagtigom alang sa mga Kristiyanos. Kay wala kita mabasa sa Biblia nga si Kristo ug mga apostol nga ang adlaw sa panagtigom alang sa mga Kristiyanos kana pagyapong Sabado. In fact, kung tan-aw nato sa Biblia mga igsuon, maklaro nato na nga Domingo na alang sa mga Kristiyanos kay kadtong ilang ipapahulay sa una pahunungon man. Landong lagod, gitapos na ni Kristo sa krus. Na sa Kolosas 2:16 o 17 nga ako magaling gikutlo sa libro sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist, no? Nga gitapos na siya sa krus. Pero kay kinigong Sabat matud pa diri sa Biblia no mga igsuon naaman gud na siya divine element, no? Kay naaman na sa napulo ka sugo nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Mao na siya divine element sa Sabat nga dili yun na pwede mawagtang kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Unya ang mga igsuon natong mga Hudyo, unya ang ato pong mga igsong Seventh-day Adventist ron, kana man yung 7th day of the week ila maingon gali natong pagkakumulong nga mga igsuon nga kana ding ilang definition sa Sabat base sa sugo. Murag sila gali noon may gausab anang definition sa Sabat. Kay para nila ang basta Sabat gani 7th day of the week yun na dayon, no? Hinoon mo basa kas mga referensya kay kanang 7th day of the week nahimo man gyud ang Sabat alang sa mga Hudiyo, mao nang dili po nato malalis nga kanang Sabat o kanang ikapitong adlaw semana gitawag gyud ang Sabat kay mao man na ang ilang Sabat niadto. Gani sa atong referensya mga standard reference gitawag na sa Jewish Sabat, no? Jewish Sabat. Pero alang sa mga Kristiyano dili na gyud kanang ikapito ka adlaw sa semana. Ang prueba ana no mga igsoon kanang sa Buhat 20 bersikulo 7. Kanang Buhat 20 bersikulo 7 sa naunang adlaw sa semana nagkomunyon ang mga tinun-an. Wala sila ka trabaho ana, no? Munay unang teksto diha nga atong iklaro ninyo nga prueba nga sa mga Kristohanon di ay lain ang adlaw.
Nya basin mo ingon mo ngano maghisgot magaglaing adlaw Veritas. Kay gisgutan nas Biblia, no? Kung kita mga Katoliko na lain na ang adlaw sa panagtigom nato tungod kay naa nas Biblia mismo Hebrehanon 4:8. Ngano man kay kanang ipapahulay yun sa iyang divine essence wala gina mawala na sa Hebrehanon 4:9 nga naa paghihapoy Sabado kon pahulay. Uy, Veritas bisig mingon mo nga uy, nakuha lagi ng Sabado. No, well, ato sang hisgutan nga kana agong pulong Sabado. Atong timan-an nga duha ang buti pasabot ana, no? Duha ang buti pasabot ana. Sabado nga nagpasabot og ikapitong adlaw sa semana nga Saturday, mahimo pong Sabto nato nga kanang Sabado pahulay lang. Dili gyud ikapitong adlaw sa semana. Ang prueba nato niya na kung namo ang Hubad's Biblia ni Monsignor Yap, gigamit na niya, no? Nga gi-small letter lang niya nga kanang Sabado dili kay usare meaning ana nga kanang ikapitong adlaw sa semana ra gyud mahimong Sabto nato nga pahulay lang. Mao na nga kanang sa Hebrehanon 4:9 nga naa gyapon pahulay tinuod na kay wa man gyud mohala ng divine element sa Sabat kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Oh, pero ang pagpili unsa nga adlaw mosugod ka og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito mao nay seremonyal. So mao nay mausog. Ingon ani man gud igsoon kung lunlon divine element ang Sabat sama sa gitudlo sa atong mga Seventh-day Adventist nganong namay gitagna nga pahunungon na Usias 2:11. Unya si San Pablo po diyan ang ipanudlo sa Colosas 2:14-17 nga gihisgutan gyud ang igpapahulay gani gikutlo po sa ang devotion nga libro sa mga Adventist, no? Oh, na sila'y, to be fair naman, na sila'y note ato sa footnote nga ilag hapong i-connect na nga lain ang ipasabot ato, no? To be fair naman. Pero mo stick ko sa unsa gina sa Biblia nga ilang ikutlo nga singular dili daghan to nga Sabat. Singular Sabat ang ipasabot ato. O gani, no, maklaro na to na kay kana naging 7th day of the week, wala man as wala dito sa pulo kasugo mo nang mahulog ng seremonyal o seremonyal appeal na sa giwala, no? Pero kay naaman siya irrevocable essence nga kanang divine element unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay mo nang naarag hapoy pahulay. Pero sa Hebrehanon 4:8 lain ng adlaw diskubriho nato na buhat 20 bersikulo 7 ang mga tinun-an nagkatigom. Nya punan pa nato sa Juan 20:19 mao gyapon unang adlaw semana nagkatigom ang mga tinun-an. Sa pagkabanhaw ni Kristo mga igsoon atong timan-an nga taga Domingo, hapit tanan yun, no? Taga Domingo gid siya magpakita nga kung kanang Sabado gipadayon na ngano di man magpakita sa Kristohana. Sa pagkabanhaw niya kung gipadayon na sa mga Kristohanon. No, naapag yun na pagka human miya pagkasunod Domingo, no? Sa Juan 20:26 mo gihapon Domingo gihapon nagkatigom ang mga tinun-an. Kanya mo dagan dito sa pinadayag 1:10 sa paran-aw ni Juan ni Juan, no? Nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Kung ang adlaw sa Ginoo mga igsoon Domingo, matod pa, no? Sa footnote sa ang katilingbanan kanang adlaw sa Ginoo Domingo. O labi na, no? Kung nakoy panahon unya ako sa cross examination ako nang i-prove pinaagi og tinun-an ni San Juan nga kanang pinadayag 1:10 nga adlaw sa Ginoo Domingo gina. Murag apiki na ang atong panahon mga igsoon. Daghan po akong isgutan pero kay time limited man so base no sa cross examination o sa ribatan na ko tiwason ng uban mga igsoon o nindoro ko taman. Sige, salamat yan ni Brad Veritas sa ang pagpabarog sa 15 minutos yung tema. Kanya dito maglangan magkasama ang itong pangutanon negative side kung nandan na siya ang pangutana. Andam na. Affirmative, andam na bang manubag? Andam na. Okay, atong yatag ang 10 minutos na cross-examination mga kasama. Sugod na. Okay, dalang salamat Mr. Moderator. Mayong hapon, Brother Veritas. May hapon, sige. Okay. Sumala sa imong tema, pamatud-an na ang Sabat sa bagong kasabutan alang sa mga Kristohanon Domingo na. Yes, sir. Sumala sa Biblia o mga referensya. Ang akong pangutana naman pinasubay sa Biblia, asa ang teksto mabasa nga ang Sabat sa Bagong Testamento kung kasabutan mao ang adlaw Domingo. Okay. Sa nagda sa atong pagtuo, no, sa atong pagtuon Katoliko, wala mi gitudloan og tanan litra por litra, no?
Kay kami, mutuo mi, o kanang gitawag na to, implicitly stated. Kung dili man siya explicit. Gani, sa akong hibawan, bisan ng Adventist, na po implicit way of accepting the truth nga gipasabot. Kanang buhat 20 versikulo 7, dili explicit din ha nga ikapito na nila, no? Pero masabot tungod kay nagpahulay sila. Nya kanang pahulay god alang sa mga, sa Biblia, seventh day man, no? Kung atong basahon ang Exodo, nga kanang pahulay seventh day na siya. So dapat na nagpahulay ang mga tinunan ng buhat 20 versikulo 7, masabot nga kanang tekstuha nagtug-an nga igpapahulay kung 7th day alang kanila kanang adlaw, unang adlaw semana. Kung pa atong sa usa lang siguro ka teksto katong sa Juan 20:19 o sa 26 pa yun nga nagkatigom sila nga bot pasabot nagpahulay sila kaya man sila magtrabaho. Okay, follow up. Okay. Ang akong pangutana very clear na nangutana ko kay hindi manoon sa atong tema sumala man gyud sa Biblia. Wala ko na nangutana og sa inyong baruganan sa isip Iglesia Katolika. Sa tema man gud imong igamit ang pulong sumala sa Biblia. Ang akong pangutana mao ni asa mabasa sa Biblia nga imong gipamatudan ang 7th day Sabbath sa bagong kasabutan alang sa mga Kristiyanon Domingo na. Yes. Simple lang kayo, asa mabasa, doon na ba or wala? Yes. Simple lang. Mao lagi no. Implicit gipasabot sa Biblia mo to gikutlo nako ang teksto dili explicit ako mangiklaro no. Implicitly stated gipasabot sa buhat 20 versikulo 7 nga namahulay sila o ganang pahulay lagi 7th day na no masabot no. O katong sa Juan 20:19 o 26 mo gihapon nagpahulay sila. Ang pahulay mo yun po siguro kanako nga 7th day na. Pwede ba nga ato ipabasa sa moderator ang buhat 27 o Juan 20:19 kung naabay pulong diha nga nagpahulay sila, pwede ba? Ano na to ba tinawan ang katiringban o ang atong mga tipaminaw? Kay lisod man kaayo nga mukota og teksto, agi og basa, dipinsa o tubag sa nangutana nga ang pangutana simple, asa mabasa sa Biblia sa bagong kasabutan na ang 7th day Sabbath mao ng Domingo. Ditubag ka og buhat 27 o Juan 20:19. Pwede ba nga ato ibabasa sa moderator kung naabay pulong na mahulay dito ang mga apostoles? Pwede ba o dili? Excuse me kajot moderator no. Okay, Isang objection. No? Objection? Yes, objection. Okay. Sa akong statement kanina, sa akong statement kanina, wala akong maghisgot nga mabasa ng pulong pahulay. Ang akong giingon kanina, gipasabot. Okay. Nga nagpahulay sila. Kaya wala man po giingon dito nga wala sila magpahulay. Unya, wa magid po sila magtrabaho dito bisan pagbasahon. Sunod pangutana. Imong giangkon nga ang buhat 27 o Juan 20:19 walay pulong pahulay. Yes, kaysa ako nag-ingon nga ako sa explica gamay, sa ako nag-ingon gipasabot implied. Ang pulong implied, bot pasabot wala ang litra. Kaya gipasabot raman. Sunod pangutana. Sumalang sa prinsipyo sa baruganan sa Biblia, unsa may angay sabton, ang mabasa o ang di mabasa? Well, ang gibasa na to nga tungod kay ang mga tinunan ng komunyon, kanang komunyon base sa history sa simbahan, ilan ang buhat sa pagsimba, no? Gani kung atong kutlo ng 1 Corinto 16:2 instruction gali alang sa mga Kristiyano nga mag-offering sila anang adlaw. Objection. Kanang offering buhat sa pagsimba na. Objection. Affirmative side, ang baminaw na Wala objection. man ba issue din sa atong na tema, nagsimbag, nag-offering. Way pulong simba dili og offering. Ang issue, excuse me, objection. Okay. Ang ato dili na pamatud-an nimo nga ang 7th day Sabbath sa bagong kasabutan alang sa mga Kristiyanon Domingo na. Muna nga ni atay balao din nga dili ta mo gawa sa tema. Di mga ano mo nalagot man tanan ni offering. Nga man na sa tema. Let me explain, no? Okay, ito ang baminaw na objection, no? tubag sa Well, affirmative sa objection. Sige. Atong gibasa ng 1 Corinto 16:2 o katong teksto nga akong gihatag tungod kay masabot nga nagpahulay sila kay wa man puy mabasa ditong katrabaho sila. So dapat nga wa sila magtrabaho kay walay mabasa pud nga katrabaho. Kapahulay sila kay unsa may balian ng kanang katrabaho. Kapahulay. Okay, ang tubag sa affirmative red light sa mga objection is masabot lang. Okay, sunod pangutana. Imong gibasa unang bersikulo gyud sa imong pagpahayag na ang Exodus 28 ngadto sa 10 uyon ka ba nga ang maong teksto mao ka na ang naghisgot og divine law kung napulo ka sugo? Yes.
Okay, Uyon salamat. Matod pa nimo nga sa napulo ka sugo, dili ang mabasa mao lamang ang ikapito ka adlaw, dili mabasa ang ikapito ka adlaw sa semana. Tinuod ba to? Well, pwede usbo ng pangutanan. Okay. Matod pa nimo nga ang mabasa sa napulo ka sugo, ikapito ka adlaw. Dili mabasa na ikapito ka adlaw sa semana. Yes, correct. Ang balaanon o pahulayan. Yes, Tinuod ba? Oh, pero sa Jewish nga pahulay, kapitong adlaw si Mana Okay. kay Domingo mas lamusun. Okay. Kung mabasa na ako sa Exodus 20, ang pulong ikapito ka adlaw sa semana, uyunan ba nimo nga wala nimo na sayri kini maong pahayag? Well, dili ko mo yun kung ibase na to sa original nga hubad sa Biblia ta sama sa interlinear kung naka-interlinear Hebrew diha kung mo na gi-state dito, well, mo uyon ko nimong nasayo. Pero sa ako mga Bibliang ipangbasa o gisubay na ko sa interlinear Hebrew, dili gid mahubad o mabasa ng 7th day of the week. Ikuan ra gyud 6 days labor then at the 7th ikapito pahulay. Wa gyud mag-specify unsa nga lawa gyud diha sa Exodo 20. Okay. Sunod nga panutana. Kung mabasa na ako sa Biblia ang pulong 7th day of the week sa Exodus 28 nga to sa 10, uyon ka nga nasayop ka sa imong pagpahayag. Well, mao lagi kung ang hubad nga imong basahon sama ng dynamic nga pangpun-an sa unsay nasabtan sa translator, well, og kana may basihan may imong muuyon ko nga nasayop ko ana. Pero kung ibase sa mga kasagarang hubad sa Biblia o sa interlinear Hebrew, dili gid mabasa ng pulong 7 days Sunod a week. panutana. Kung mauuyon ka nga doon ay mabasa sa Biblia na 7th day of the week ang Exodus 28 nga to sa 10, pero di lang nimo uyonan kay mato di mo dili original. Oh, Uyon ka. depende sa version. Okay, Kung ang version ni kuan siya ka ng ni uyon siya dito sa original o sa mga hubad yung nga kasaligan base sa interlinear Hebrew, well, mo uyonan nga sakto ko sa imong point kung uyon siya. Pero ako man ang gisubay ko daan no, sa akong pagtuon nga wala gyud ang 7th day of the week sa original. Okay. Kung mabasa na ako sa Bible Dictionary na ang Exodus 20 versikulo 8 nga 11, 7th day of the week ni, o yun na ninimo supakon. Well, kana naghisgot na siya referring na sa tradisyon sa mga Hudyo. Nga kan ang ilang ipatunong ana 7th day of the week. Pero ang balaod naghisgot ingon ra unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Wa gyud na siya maghisgot unsa gyud ang ikapito. Kay ako po nang ikutlo ng Jewish Encyclopedia kanina nakadungog man ka volume 10 page 104. Wala gyud ni piho. Wala piho. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Imong gigamit ang Oseas 2:11. Oo. Sa imong paggamit sa Oseas 2:11, mao pa ni baruganan nga imong gisunod nga nga day papahulay gihunong na mo nang di na kamo pahulay sa alay pamulay. Ato iklaro unsa nga ipabahulay gipasabot. Akong ipasabot yang gipahunong na katong masabot na to nga seremonyal. Kanang ikapitong adlaw semana wala man ito gyud sa balaod sa Exodo 20. Mao na sige pahunong dili So, lang ang divine element kay ang divine element niya nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay padayon gihapon na. O kanang Domingo matunong man na kay kung musugod ka og Lunes sa trabaho ang ikapito nimo mao man gyud ang Domingo. Sunod pangutana. Matod pa nimo sumala sa Biblia ang ikapitong adlaw Domingo. So pagkabas sa hubad sa Katolikong Maayong Balita Biblia na ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo, so pagkanini uyo. Dili ko musupak ana kung naghisgot tag adlaw sa semana Domingo din ang unang adlaw sa semana. Pero dito sa balaod man gud atong gidbatihan kanang Exodo 20 utso nga to sa 10 nga wala naghisgot og kalendaryo. Mao na nga kanang pagpiho unsang adlaw ka musugod og trabaho seremonyal na kay wala hisgotis balaod. Sa kay seremonyal mao nang pwede mausab og nausab yun kay giklaro na sa Hebrehanon 4:8 lain ang adlaw. Okay. Sunod pangutana, matod pa nimo uyon ka nga ang adlaw Domingo unang adlaw sa semana sumala sa Biblia. Ningon po ka nga ang 7th day Sabbath mao ang adlaw Domingo. Kung mabasa nako sa kasaligan ng mga encyclopedia na ang adlaw ipapahulay sugod sa sinuganan mao ang adlaw ikapito kung Saturday uyon na nimo. Well, nakabasa mo po ko ana nga ang ipasabot sa Jewish na sa tradisyon. Sa Jewish tradisyon. Okay. Matod pa nimo ganiha na ang Jewish Encyclopedia nag-iyon na way piho ang pito ka adlaw. Ikapito ka adlaw. Yes, ang sorry, excuse me. Okay. Ang diyan nimo na po kauyon ka karon sumala sa Jewish tradition. Buot pa nimo samtang na mismo ang mga Jewish nga imong gigamit nga referensya way klaro samtang ang imong gitubag karon nga ang Jewish
tradisyon nag-angkon gid nagpamatuod nga ang ikapito ka adlaw sa semana nga ang Sabado. Well, inanin no? Depende na sa pagsabot, no? Kay naman ko diri po Jewish Encyclopedia nga kanang nasa internet, no? Ako maning gi-research nga kanang Sabat go duha ang meaning. Seventh day of the week nganong giusan as meaning kay mo man na tradisyon sa mga Hudyo. Pero nay usa ka meaning nga gibutang rest lang pahulay. Nga mutakdo gyud didto sa napulo ka suko. Mao na nga ang katong encyclopedia nga akong gikutlo nag-specify po to siya sa meaning yun sa unsa ng Sabat. Okay, na-propose ang atoang cross-examination 10 minutos sa negative side o affirmative side. Nibig lang magkasama, di ta maglangan. Atong yatag ang 15 minutos sad sa kining negative side pagluad sa iya ang gipabarog sa affirmative side. Remets? Okay, dan salamat Mr. Moderator. Atong pasalamatan usab si Brother Brita sa iyang pagka-honest nga sa diyang nangutana taniya sumala sa mabasa sa Biblia doon na ba'y mabasa na ang 7 day Sabat sa bagong kasabutan alang sa mga Kristohanong Domingo na. Ang iyang tubag wala'y mabasa pero doon ay masabot. Salamat kayo na nakapunto igsoon. Ang atong mga kaigsoon na lang ang magtimbang-timbang sa ato pa klaro o tinaw nga wag yun di ay mabasa. Kaya wag may mabasa sa Biblia, di modo ang tema wag yun di nakabarog. Kaya sumala man sa Biblia. Sa buhat 20, sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 13, niya ang prinsipyo igsoon. Unsa man di ay ang angay sabton. Ingon si Apostol Pablo, kahit kami walay lain nga ginasulat kaninyo, gawa sa inyong mabasa o masabot. Kami, ako nagamasinubutot na inyo unta kining masabtan sa hingpit. Unsay sabton ang mabasa. Maubita na nangutanag yuta kaniya may sumala sa Biblia. Now, mga kaigsunan, matod pa niya sa iyang pahayagan niya, ang gibasa niya, ang gikotlo niya, ang Exodus 20, versikulo 8 ngadto sa 10. Ingon siya, nga naay mabasa ang ikapitong kaadlaw, pero dili mabasa ang ikapitong adlaw sa simana. Muylo kay na may mga referensya ang atong nabasihan. Ato ko mabasahon, kining usas mga diksyonaryo igsoon sa Vine Expository Dictionary of New Testament Words and Hybrids Edition na sinulat ni Vine Sixon. Unsa may iyang gipahayag din mahitungod sa adlaw na ipapahalay diha sa Exodus. Ato ko nung basahon. Naginon, the observation of the 7th day of the week enjoined upon Israel was signed between God and His earthly people based upon the fact that after the 6 days of creative operation, He rested. Exodus 31:16 and 17, Exodus 20 verse 11 to 8 to 11. Ato ba klaro nga ang usa nga magsusulat nagpamato dili Adventista kini si May Sixon o sa kini kabanggitan nga maghubad sa New Testament Greek Bible. Di pa matuod nga ang Exodus 20 versikulo 8 ngadto sa 11 adlaw ipapahulay kana nga ikapito ka adlaw sa simana. Buyo atong basahon ang bersikulo sa Biblia nga naay litra por litra gyud mawasa na ang ikapitong adlaw sa simana diha sa Exodus. Agi og ligarig son tungod ka nga akong trabaho niining takla karon is usaman ka negatibo. Ako lang buhaton ang pagsunod sa akong naghaatbang sa mga bersikulo na iyang gikotlo. Namatod pa niya, wag yo'y mabasa. Nakinon, remember that the Sabbath day belongs to me. But for the 6 days, you have labor. But the 7th day of the week, of each week, belong to me. Klaro ikson, o higala nga, Exodus 20, versikulo 8 nga to sa 10 ang akong gibasa. Naway mabasa, but the 7th day of each week belongs to me. Sa ito pa, dili na ito malalis.
Naabay nung Danigson nga kining pimaha, wala yun ni Barog. Ano man? Dili mata mo, nalis ka na kay Domingos Biglia, dito maghalis. Pero ang pangutana, unsa man ang Domingos Biglia? Unang kapito mag-adlaw, ipapahulay ba? Igsoon, wag yung mabasa sa Biblia na ang adlaw ipapahulay, mao ang Domingo. Ako gunang nagi sorte ninyo, na wag yung gitawag ang adlaw ipapahulay nga Domingo. O niya, ato ko nung hatagan pagtagad. Katong iyang gigamit nga Oseas 2:11. Mato pa niya, hindi pa hunong na. Mabita ito lang utana unta ta. Nga, mabainungdan na huwag ka ipahulay sa adlaw ipapahulay kay gipahunong na sa Oseas 2:11. Ingon siya ipaklaro kung saan adlaw ipapahulay. Sa ato ba, dili po siya masugot nga tarang aday ipapahulay ni. Kay iyan yung tarang aday ipapahulay, kining iyang gihilang aday ipapahulay Domingo. Na mapapil mo ipahunong. Pero ato ko na masahot. O pahunongon ko usad ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga piyesta, ang iyang mga bagong bulan, ang iyang mga adlaw ipapahulay, o ang iyang tanan nga mga maligdo nga pagkatigo. Ako rang ingno ni sila ini buman. Igsoon, kini nga bersikulo ha, kung ato ning hatagang konklusyon diretso, makabasa tang gipahunong hunong dayon, di nato hatagang pagtagan, unsay rason nganong gipahunong ni delikado. Nga naman, ipahunong man ang tanang kalipay, na di na tarong mga tawa. Pag sige na tarong panghila, yang tawa mo tabrag yun, kasalat at Oseas 2:11. Ipahunong man ang mga pista, di pwedeng mingawan hindi polo kung wala pista. Sa ato pa, Brother Bonitas, bakjab din sa versikulo nga ngayon yung iatake nga anong ni pahon ni undang mong adlaw sa baro. Ano ipapahulay kay gibawon ng gabitong Oseas 2:11. Kay anista nga mo gamit sa versikulo, di na ito pili-pilion. Atong sundon tanan. Kay gibawon ng mga kalipay, gibawon ng mga piyesta, gibawon ng putang bagong bulan. Di puro karang bulan na lang ato ang doon. Wala bago. Gibahon ng pot ang adlaw ipapahulay. Murang kapabor-pabor na. Tawa na. Nga kining katapusan, kay gibahon ng mga tanang maligdong pagkatigam. Kumusta man ang misas pare? Ay ko kinang kiat-kiat na. Kanang prayer meeting des kapilya, ay ko kinang kiat-kiat na. Nakonsulto nato ng bersikulo ha, na may atong iatake, atong gamiton nga ebidensya nga gibahon ng nana. Ang nagkatumaw na yun kanang matang Domingo nas bulangan, kaperte ng di manaligdong. Di ba? Pero, tingnan ang ngayon ni hatagan pagtugad. Kaya kung mo basahon ng Biblia igsoon, doon na itulog kamatang sa adlaw ipapahulay. Kabalaw sa Brother Bonitas anak. Mabito itong iyang gigamit ang among libro, kaya ang Colosas 2:16, adlaw ipapahulay na Brother Bonitas, dili na weekly sabat. Kaya dito mo sopan ka na ceremonial sabat, pero di ba mo dakoy akong di man eh. Di ba ako magpapatuon? Di ba? Ako lang sa isa-isa nga ang adlaw ipapahulay gipahulong sa Oseas 2:11, mao na ang adlaw ipapahulay sa Ikadawang Kronikas 36:21. Unsa man ang ipapahulay iyang. Kaya nga dahil papahulay nga iyang alang na siyuta, di na alang sa tawang kapito katuig at masahon. Aron sa pagtuman sa pulong, ni Jehovah pinahagi sa baba ni Jeremias. Hangtod nga ang yuta makapahimulos sa iyang mga adlaw ipapahulay. Samtang ang ikapito ka adlaw sa simana igsoon, dili na iyang ipapahulay. Nga kita sa Biblia, giangko na sa Ginoo, akong adlaw ipapahulay. Kaya ang Diyos ang nagpahulay ni Ana, sukat mo sa sinugdanan. Muna nga, Sige. ato nang hatagang pagtagad, dili kayo magkabasa tag ipapahulay, nagipahulong ato na yun nga ikapito ka adlaw sa simana na yun. Okay, klaro. Now, matod pa nila din ang Hebrehanon 4:9, versikulo 11, tinuod yun gawa yun na gihunong. Na yun. Biraw, ato ko na rin o kayo ni ato mga Biblia ni.
Kailangan magutang Biblia ron. Atong tanahon. Ato ta sa Good News Bible. Hebrahanon 4:9 nagingon. So it is however, there still remains for God's people a rest like God's rest on the resting on the seventh day. Klaro, Good News Bible. Unsa di ay ang Hebrahanon 4:9 na iyang igamit? Mato pa niya dili na 70. Sabado na pero dili na 70. O sa may ginoo dili sa ato nga mabasa sa Biblia, ato masahon. Bitaw. Ano ba ito nga Biblia? Kadaghan magani. Nawaling uban. Yung the next one. Douay version, Catholic Bible. Hebrahanon 4:9. Busa dunay gibilin nga Sabado, pahulay sa pahulay alang sa langlumsod sa Dios. Kay ang misunod sa iyang pahulay, may pahulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Klaro. Sa ato pa, si Apostol Pablo ni-refer sa kreasyon. Kaysa ikapito ka adlaw, ang Diyos ni pahulay man. Ang pangutana, kung sa may gigon sa pasyong Nazareno, sa pagpahulay sa Diyos, sa ikapitong adlaw, binang atong pasahon. O sa may lang pangutana, din mga kaigsunan. O sa adlaw, ni pahulay man ang Diyos, pasik adlaw Domingo na ni. Bilang, mahal pasyong Nazareno, pasyong mahal Nazareno, nag-ingon sa page 5 nag-ingon. At sa Henesis na libro na lalaman ay ganito, naglalangin itong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Pabili ni Adventista ito, Katoliko. Niangkod na sa unang adlaw gibuhat sa Diyos, ang kalibutan adlaw Domingo. Tinutuot sinisiyatan ng Santa Iglesia Dilag, ang sa Henesis na sulat, aniya ay pawang tapat at Diyos ang napahaya. Ang mga basulat sa Henesis, pawang tapat, tinuod, Diyos ang nagsulti. 6 na araw ay bago nangyari itong mundo. 10 nang gawin ng tao. Nagtaan sa ikapito, itong Diyos na totoo. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na mahawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Naghisgot og Domingo o ng adlaw, naghisgot og ikapito ka adlaw, naghisgot og unong kaadlaw, gibuhat ang kalibutan, naghisgot nga ang Sabado nga ikapito ka adlaw, mao ang adlaw nga matod para sa Ginoo nga angay natong sundon. Pangutana igsoon, unsa may marugana sa Iglesia Katolika na itong sa Domingo? Nakatigasa mo ba Catholic doctrine? Atong basahon. Unsa yung pahayag mahitawag sa adlaw Domingo? Pwede ba nga ang Domingo himoon nga adlaw ipapahulay? Sunday is expressly distinguished from the Sabbath, which it follows chronological every week. Page 584. Ang Domingo ipanayag ingon na lahi gikan sa adlaw ipapahulay. Ading gila mo silbi. Ang atong ingnon nga maura na kay ang basahon sa kanba katigasa mo ng Catholic Church, lahi mong yun ang Domingo, Brother Benita, sa adlaw ipapahulay. Lahi ang adlaw Domingo gikan sa adlaw ipapahulay. Mumita na nga dili yun mo mabasa na sa imong mga versikulo ka nagdipagamit nga ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay na. Kaya buhat 20 versikulo 7 di mo na mo. Nga naman, Sabado manas gabi. Nga naman, kaya Sabado gabi, so, pagsalap na, muna man ay biblical recording sa unang adlaw. Kaya ang biblical recording sunset to sunset man, ato masahon. Pagka Sabado sa gabi, nagtigom kami, aron pag-ambit sa balaang panhapon, o ang mga tao
giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi. Unsang panahon na ni, Sabados gabi, nga naman, kaya pagkabuntag sa adlang Domingo, si Pablo mulawig, muadto sa Troas, dili Domingo. O kato ni Sundon, ato mo sumunod nga itong adlas magsimba, Domingo, Sabados gabi ito magsimba. Kung sa mga kaigsonan, tinod nga pagkasulti, kini nga tema, wa di ni nakabarog, kay wa di versikulo, ato pabuton, kaya napamanisiya yung ribatal, sa second stand, na 10 minutes or 10 minutes. Ato pabuton, mabasing na na dito. Kay, wa'y mabasa sa Biblia, litra por litra nga ang Domingo, adlang ipapahulay sa teksto. Wa. Pero naayuban nga mga footnote sa Catholic version. Nailang yun nga gi-insert dito sa footnote nga ang adlang Domingo, di pahulayan daw. Pero dili sa teksto. Catholic version, website din sa Dasalamat. Okay, natapos ang 15 minutos na pagluad sa negative side sa gipabarog sa affirmative side. Dinitas sa 10 minutos nga pangutana sa affirmative side ngadto sa negative side. Ang 10 minutos ato ng sugdan. Hello. Buhat 20 versikulo 7, Brother Mitchell, kinagingon ka man nga wala sila nagpahulay, anak. Giingon ba diha nga nagtrabaho sila kay wa man nagpahulay? Dagang salamat. Dagang salamat, Brother Berita, sa imong pangutana. Ang buhat 20 versikulo 7, wala naghisgot niya ang adlang igpapahulay. Ang atong tema, Brother Beritas, pamatud animo nga ang adlang Domingo sa bagong kasabutan, mao na ni ang adlang igpapahulay. Na mahulay mo ng silag nag-unsa diha ang mga tinunan, ang adlang Domingo sa buhat 20 versikulo 7, kung Sabado o gabi ang ilang pagsaulog sa balaang panihapon, walay mabasa nga kanang adlang Domingo sa 20 versikulo 7, giila na nga adlang ipapahulay na tubag ang pangutana. Ako manggi pasabot ka ganina nga dili litra por litra kundi masabot sa tekstong nabasa. Tungod kay wala mo sila trabaho riya. No, wala nagaingon ko nga mahulay sila. So Okay. kung moingon ka nga Daling pangutana. lagi, kung moingon ka nga wala sila magpahulay diha, but pasabot ka trabaho sila. So asa mabasa diha sa Biblia katong buhat 20 versikulo 7 nga nagtrabaho sila. Dagang kayo salamat. Wa gyud ko nagpamatuod nga nagtrabaho sila. Akong gibasa gisundan ang imong bersikulo nga ang buhat 20 versikulo 7 ang gibuhat sa mga tinunan nagsaulog sa balaang panihapon sa Ginoo. Apan Sabado sa gabi. Unya wa naghisgot diha nga ang Domingo adlang ipapahulay wa. Dili sabto igsoon kay nagtigom sila niya ng panahon na adlaw na nang ipapahulay. Nga naman, niya mabod mabasa sa balaang kasulatan na kada adlaw nagtigom sila. Adlaw-adlaw sila sa 2:46 nagpikas ipagkasong tinapay dito sa ilang kabalayan. Sabto na po, adlaw-adlaw na po, adlaw ipapahulay. Dili na. Dili sabto, Brother Boletas, kung magtigom ang mga tinunan o kaadlaw Domingo na nasugod nga natod na atong Sabados gabi nahimo na ng Domingo ang adlay papahulay. Why mabasa usbon ko? Sa tema nimo na 7 Sabat sa bagong kasabutan alang sa Kristohanon, Domingo na o dahil mo gamitin ang buhat 20 versikulo 7, santo say na ang versikulo di yun mo napig nimo kay wag yun nag-ingon diha nga kanang adlang Domingo ha 20 versikulo 7 sa buhat adlaw ng ipapulay na tubong kasabutan. Ang akong pangutana, Brother Mitch, kay nag-ingon ka man nga dili na ipapahulay, but pasabot sila na wala sila mahulay diha, but pasabot nagtrabaho sila. So asa karon mabasa kay imo man gi-imply sa imong pag-istorya nga dili na pahulay nila. So asa mabasa nga nagtrabaho sila? Okay, usbonadong tubag. Salamat kayo sa imong balik-balik na pangutana. Atong gisundan ang imong bersikulo sa paghiling sa buhat 20 versikulo 7 na imo na nang giangkon nga dili ko mabasa ang pulong adlang ipapahulay sa buhat 20 versikulo 7. O nga imong giingnan ko nga nag-ingon kong nagtrabaho sila. Wala ko nag-ingon nagtrabaho. Akong gibasa, nagsaulog sila sa balaang panihapon. Okay, klaro? Pero Sabado sa gabi, wa tao gatok adlang ipapahulay. Klaro? Wala, tinuod ba nga wala tao ga og kanang unang adlaw semana katong adlaw? Okay. Wa ko kung nag-ingon na dili na adlaw unang adlaw sa simana.
ang atong giingon, Giingon? excuse me, nga ang buhat 20 versikulo 7, unang adlaw na kung Domingo, pero Sabados gabi, kaya pagsugod sa unang adlaw, Sabado mas gabi, pagsalok man ko sa Sabado. Mauna nga, kabahin na sa unang adlaw sa semana kung Domingo. Wa ko na yun din na unang adlaw. Pero, ang issue din ni Brother Veritas, kaysa tema, nabagot ay tema na atong dibasihan. Nga ang adlang Domingo, adlang ipapahulay. Munang paningkamuti karon nga makasabasa kag bersikulo sa Biblia, nga authenticated Bible, translation nga matuod, nga ang adlang Domingo, tawag sa teksto, nga adlang ipapahulay, nga mao ang sabi. Kamu may tema? Salamat pangutana. Okay, imong balik-balik ko ng litra. Nga ako klaro man ko nagpasabutin mo nga dili sa literal sense but sa implied but pasabot na amang gusto ni Nehemias utso nga apil ang masabot. So, kay wa may mabasang katrabaho diha sila sa buhat 27. Unang adlaw sa semana, unang nagpasabot nga nagpahulay sila. Okay, niya ito ba? Brother Veritas, ang imong tema na ilitra. Mao nang mabasa. Mao na kay imo magibutan ng sumala sa Biblia, mo na atong basahon sa Biblia, ang imong tema kung naa ba? O niya matod pa nimo, masabot. Kay wa man sila na, nagtigo man sila, wa sila nagtrabaho, nagpahulay sila. Lahat, kung muna atong katanungan, buhat 2.46, kaya adlaw nagtigo man po ng mga tinunan, tanang adlaw na po dito, adlaw papahulay. Wow, diya po na. Di sabto ning son ang issue karon ang ikapito ka adlaw na ipapahulay sa bagong kasabutan mao na ang adlaw Domingo alang sa Kristo. Ano mo ni issue? Okay, ang pangutana. Okay. Karon, kaya nag-ingon man ka nga dili gyud ipapahulay sa mga Kristiyano ang Domingo. Asa mabasa sa Biblia nga nanudlo si Kristo ug ang mga apostol nga karang Domingo dili na ipapahulay. Okay, salamat. Wala rin yung nga palutana. Asa mabasa sa Biblia niya. Mateo 28:1 atong basahon. Tapos sa adlaw ipapahulay sa pagbanagbanag na sa adlaw, sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron sa pagtanaw sa lubnganan. Namahulay wa. Nangadtong misteryo. Mo hinungdan nga ang Biblia, wa nagtudlo nga ang adlaw Domingo sa bagong tuig ni galatog simbahan. May panahon sa pagsimba, kung dili igalatog misteryo, kaya di mapunta ng watog misteryo, simba toyo. Ako pangutana, ako karon asa mabasa sa Biblia si Kristo ang mga apostol nanudlo nga kanang Domingo dili na ipapahulay. Niya na, as mabasa, tapos sa adlaw ipapahulay, sa pabanagbanag na sa buntag sa adlaw Domingo. Di klaro nga ang Domingo dili atin papahulay, kaya tapos naman. Si Maria Magdalena o ang laing Maria nga mao ang inhalig ni Jesus kasi Mama Mary nangadto aron sa pagtanaw sa lubnganan. Di yun na ipapahulay son. Kanaw sama sila na mahulay. Okay, never to ba? Kanaw sama sila na mahulay. Lucas 24, versikulo 23-54 kanto 56. O na mahulay sila sa adlaw Sabado sumala sa kasuguan. Natubag ang pangutana. Okay, ang ako kung ipangutanan nimo, mabasa ba diha nga ang mga si Kristo ug ang mga apostol nag-ingon nga kanang Domingo dili ipapahulay. Ang imo kong gibasa katumang na mahulay sila sa Sabado sa Jewish tradition. Dili na ang pangutana. Ako pangutana referido sa imong giingon nga kanang Domingo dili ipapahulay mo nang ipangutana kanako ron nga naabay mabasa nga si Kristo nanudlo nga og ang mga apostol kanang Domingo dili na ipapahulay. Ayaw ko basahi atong ilang Jewish sabat. Okay. Supak ato. Ato ba kung pinaw? Matod pa nimo Jewish tradition to. Ang Lucas 23:54 ngadto 56 ang mga sumusunod ni Kristo mikuyog kaniya aron sa pagtanaw sa iyang pataylawas sa kondyon sa pagpahimutang sa lubnganan o pagkanog na mahulay sila sa adlaw nga Sabado sumala sa kasuguan. Mateo 28:1. Tapos sa adlaw ipapahulay sa panagbanag na sa buntag sa adlaw Domingo si Maria Magdalena o ang laing Maria na ngadto aron sa pagtanaw sa lubnganan. Klaro, ang sumusunod ni Kristo nga mga Kristohanon kasi Kristo may autor sa Kristohanon. Wa gyud na mahulay sa adlaw Domingo. Alawat, pangutana. Well,
ang imong gibasa mo ug gihapon gibalik-balik nimo katong Jewish tradition. Sa among gituo ang Katoliko, dili man gud nimo supak nga sa sinugdan ila nang girespeto sa pero sa ilag yung panagtigom sa mga Kristiyano mo na ako kang gikutloan og buhat 20 bersikulo 7 nga nagkatigom man gud sila. Then katong Juan 20:19 ug 26 mo gihapon nga sa pagkabanhaw ni Kristo nagkatigom sila. Mo nang nagpasabot Ang pangutana. mo lagi nagpasabot nga nagpahulay sila kay wa man sila katrabaho. Mo nang ipangitaan ka nako kung dili gyud na igpahulay nga nagpasabot nga mayon kag nga ang Domingo dili igpahulay. Una asa mabasa sa Biblia nga si Kristo og mga apostol nagtudlo nga dili na siya igpapahulay. Tubago na nako. Oo, mao na. Ngano pa mag-isulat ni Kristo nga ningon na mas Kristo nga ang Sabado mo'y adto ipapalay sa mga tugon. Importante. Excuse me. Nagingon na si Kristo nga tapos sa adlaw igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo. Klaro, nangadto sila sa loob. Nganan, dili mo abot ang adlang Domingo kung dili mo labay una ang adlang igpapahulay. O niya nang matanak ka, asa man mabasa na itudlo pa ni Kristo nga ang adlang Domingo dili igpapahulay. Alang-alang itudlo nga, nilabay na ang adlang igpapahulay. Usa pa mo abot ang adlang Domingo, itudlo pa na niya nga dili ang igpapahulay. Apakanundo ta mo na ay. Dili ta kasabutan na kapunto. Bueno, na-upos na ang 10 minutos nga cross-examination. Tali sa negatibo, ang nanubag ang negatibo, ang nangutana is ang affirmatibo. Dito sa 10 minutos nga ribata sa matang debater, una-una to ang affirmative side. Alang sa 10 minutos nga ribata matang debater. Atong nahon si Brad Veritas sa 10 minutos. Okay, salamat kayo sa akong katbang. Mga igsoon, iyang gibasa ang Lucas 23 nga nagisgot dito og igpapahulay. Then matod pa niya tungod kay ang 7th day of the week gitawag og igpapahulay, nagpasabot nga ang mosunod dili igpapahulay, no? Iya tong interpretasyon. Dili man gud ang musupak nga kanang Sabado Jewish Sabbath yun na. Nga ang atong pangutanan niya mahitungod sa Domingo kay iya man kung gisupak akong pagpabaro nga kanang Domingo dili na igpapahulay. Muna nangutana ko niya asa mabasa sa Biblia nga ang adlaw Domingo dili igpapahulay. Ang iyang gibasa gipasabot tungod kay ang Sabado sa mga Hudyo igpapahulay, therefore dili na dayon igpapahulay ang Domingo. Nakaron kadtong sa Hebrehanon 4:8 klaro man nga sa New Covenant nagisgot naglaing adlaw sa pahulay. Kaya mayong gikaglaing adlaw tuto pa, dili lang day ka ng Sabado, kaya naman day pahulay nga dili na katunggaan. Lain na, no? Mga igsoon. Na ako'y referensyang kutloon ninyo dinhi, no? Sa Microsoft Encarta, no? Kining definition anang Sabat, matod pa, Sunday as a day of religious worship. Sunday observed by most Christians as the day of worship, rest from work. Mauni nga Sabat akong ipasabot nga Sunday. Kaya nahimo man yun yung igpapahulay sa mga Kristiyano, kaya magkatigo man yun sila matag Domingo, no? Kaya itong gipang kutlo niya, tigom to sa mga Hudiyo o tradisyon to sa mga Hudiyo nga mag-apil-apil po sila. Dili man na, no? Kaysa akong nabasa sa footnote po nila sa Buhat 11:27 sa Bibliang Katoliko nga Kitilingbanon nga sa una yun, sa bago pa nagsugod ang mga Kristohanon, mag-apil-apil yun sila anang Sabat o ipapahulay sa mga Hudiyo. Pero dili na prueba nga mauna na ilang kaugalingong panagtigom kay sama gud sa atong panahon karon kami mga Katoliko. Dili man kami labi ng mga siip, dili man may magtrabaho sa Sabado. Pero dili man may Sabadista. Mo na Miss Plaza magsangyaw. Sama sa gibuhat ni Kristo ug ni San Pablo nga magsangyaw dito sa adlaw Sabado. Pero dili na prueba nga mao ni adlaw sa pagkatigom namo kung moapil mi ana. No? Kaya klaro man nga ang panagtigom sa mga Kristiyanos gud labi na nabanhaw si Kristo. Domingo man yun. Nya kay wa man sila katrabaho. Dapat mawa sila katrabaho, nagpahulay sila. Ang iyang taktika, pangitaon yun ng litra po litra. Nga nag-ingon naman ko nga, ang Katoliko, dili ingon anak manudlo nga tanan litra po litra. Apil lang mo sabot. Kibasa na to nga nagkatigom sila, nagkuminyon sila gali, no? Anak ko, makuanto mo sa kareferensya, pwede mo nagisbot nga kanang kumunyon, buhat na sa pagsimba. Kana po ang offering. Nganong instruction man niya nga sa New Covenant sa Kristyanismo, nganong taga Domingo mo yun? Uno Korinto 16:2. Kung kanang Sabado, espesyal na adlaw paghapon na sa mga Kristiyanos, anong dili man na Sabado? Pag-insulto kayo kung ipadayon ng Sabado. So, iya kung ibasahan lagi katong sa Lucas 23,
Ani pahulay silang Maria o kinsa pa to dito. Na di ko musupak ato kay sa ako nang giingon ninyo, Jewish tradition sa pagsugod sa simbahan, mag-apil-apil sila anak para makasangyaw sila. Gani kung natagad ninyo itong buhat 17, unong ato sa Diyos, o buhat 18.4, taga-adlaw ipapahulay si San Pablo, wala galigis ko ditong nagsimba siya. Nakigdebate. Naabari simba nga, masig debate, ato ko nung susihon ng simba sa ato mga igsong Seventh-day Adventist, kung sa ilang simba naabay debate. Pero waksin siguro siguro yung panahon magdebate. Pero kantong ipakita ni San Pablo sa adlaw Sabado, ipapahulay sa mga Hudyo, nagpakita na dili na nila balang adlaw kung ikumpara sa ilang pagtigom og Domingo. Kaysa matag Domingo nga magkatigom sila, sulim yun. No? Wala kay mabasa rito nga og naamang galing nga mangayo ko kung sa tekstuwas Biblia nga matag Domingo makigibati si San Pablo. No? Kay sa Domingo, tigo man yun. No? Katong sa Juan 20:19, 26. Ang ilang tigo maagay debate dito. Pero sa Sabado gali, debate, pastilang grabe kayong debate. So kung adlaw sa pagsimba nila ng ipapahulay sa mga Hudyo, ako yung klaroon mga igsoon, nga kanang Sabado, ipapahulay na sa mga Hudyo. Pero alang sa mga Kristiyano, ang espesyal nga adlaw, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Mo bitaw nga ako kinang gibalik-balik pagpangutana kay ako man gipabarog Domingo nga nagpahulay sila. Pero in the sense nga masabot dili gyud litra por litra. Kay kung mobarog ko diri tanan puros litra por litra, samo lang gisupak nako ang pagtulod ang Katoliko nga dili kay litra por litra lang. Apil lang masabot. Mao na nga kung ang akong kaatbang moingon sila nga kanang adlong Domingo dili na ipapahulay alang sa mga Kristiyanos, sama na kung nanudlo siya og wala sa Biblia. Kaya wala mas Biblia nga si Kristo ang mga apostol nanudlo nga kanang Domingo dili na ipapahulay nila. Gani masabot gani noon nato nga naman kay sa Hebrehanon 4:8 naghisgot naglaing adlaw sa pahulay, no? Mao na mga igsoon. Laing adlaw sa pahulay diskubriho nato na unsa nga adlaw. Nya nainumdum ra ko sa argumento niya nga kana kunong laing adlaw gipasabot siya, abot pasabot na palitan sa Baduron. Ipapahulay pagkasunod adlaw sa Sabado ipapahulay na pud mo kuno libot pasabot laing adlaw. Well, dili na mo tulong sa reality, sa tibuok yun Biblia nga naman. Kaya di man yun malalis nga, naghisgot na yun glayong adlaw, o matag Domingo, makita na to, mga Kristiyanos, magkatigom yun sila. Then, iyang gisgutan po itong taga-adlaw nga magkatigom sila. Well, wa mo ko'y supak ato, kay ang kaming mga Katoliko na aman po may tigom ron matag-adlaw. Na atong misa matag-adlaw. Pero nagyo espesyal. Sama sa ato mga higalang Adventist na po sila espesyal nga adlaw. Kung naamang galis sila adlaw-adlaw po nga simba, no? Dili ang atong gidebatihan ko doon ang Seventh Day Sabbath. Well, ang katong Exodo 20 ganina, ang iyang gikutlo nga referensya katong naay mga komentary, no? Kaya namang yung mga komentary nga ilang hisgutan ng Jewish, di mo kumusupak ng Jewish tradition nga kanang 7th day of the week, Sabbath yun na. Pero ang ato kong pabarog diri, kining giingon din sa laing meaning ni anang Sabat nga nagsentro sa Domingo, na? Sabat. Kaya mga igsuon, ang lig-on yun nato kaayong basihanan sa alang sa mga Kristiyano, no? Nga gigamit sa mga early Christian, kanag yung pinadayag uno Diyos, no? Ako man ikutlo ganina, wala may siguti sa akong katba, nga si San Juan, matod pa niya na diha kuno siya sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nya kanang adlaw sa Ginoo, matod pa sa mga scholar anak nga gipasabot niya, dili gyud na siya Sabado. Pero kay balo ko nga sa among discussion ni Brad Mitchell ani nga kana kuno pinadayag kuno Jess. Dili kuno na siya Domingo, Sabado kuno na. No? Kay nasa Marcos 2:27-28 nga naghisgot niya nga kanang Sabat ang Ginoo, Lord, anak, mo nang iyang i-connect na nga kanang Lord's Day, o nang Sabado. Pero walay mga scholar, aning Biblia, labi na sa mga Christian scholar, nga nagtumbok anak nga, mao gyud na ang Sabado mga igsoon. In fact, ang atong prueba, nga kana, Domingo yun, tungod kay sa history, na ato'y nahimong tinun-an si San Juan, nga mao si Obispo Ignacio, nga ang iyang paghisgot may tungod anang Lord's Day dia sa pinadayag uno Diyos, mo gyud ang Domingo, no? Mga igsoon. So, hinaot nga nakabasa po niya na ang akong kaatbang sa hubad anang pinadayag uno Diyos nga gikutlo sa mga Katoliko nga ang gipasabot yun ni San Juan ana Domingo kay nga naman
si Obispo Ignacio Gut, tinunan ko siya ni San Juan. Nakaroon kung papilion ta mga igsoon, ang komentaryo sa usa ka tinunan ni San Juan, o ngadto sa komentaryo ni na for example sa propeta ba sa 70 Adventist o mga 70 Adventist karon nga wala tay mabasa nga diri gyud sa Biblia nga naghisgot nga pinalagyan uno Jes Sabado na, no? Kanang Lord's Day mga higala, labi na sa footnote po sa Kitalingbanon nga Biblia, giklaro po na nga Domingo. Ang akong higala, magbasa-basa po siya footnote, no? Magbasa-basa po siya footnote. Ako gabasa-basa po kong footnote. Dahil karon, naaman ko hubad po dili sa katikise mga igsoon. Kaya nag-ingon siya nga dili kuno 7th day ang Domingo kung ibase dito sa sugo, no? Basahon na ko ang CCC 1166. By tradition handed down from the apostles, which took its origin from the very day of Christ's resurrection, the church celebrates the Paschal mystery every 7th day, which day is appropriately called the Lord's Day or Sunday. 7th day gapon kung atong ibase sa napulo ka sugo, nga naman, kaya kung sa man yung unang adlaw sa trabaho na to ron, dili man Domingo, sa man, Lunes man, so kung Lunes na itong unang adlaw sa trabaho, sa man itong ikapito, di ba Domingo? Kaya kay ang balaod sa igpapahulay yun sa napulo ka sugo, mo na, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Ang Domingo, di ba di mo takdo na? O musugod kag Lunes. Kaya sa balaod, wak magud mag-isgot nga, istikto yung pagkaisutian na kinahanglan, musugod yung ka o ka ng unang adlaw sa simana. Unang adlaw sa simana. So, pwede na mausog kay ceremonial man niya, yung kung saan adlaw ka musugod ng trabaho. No, kaya kung giingon pa lang niya sa balaod nga ang unang adlaw sa semana, mao gyud na ang unang adlaw sa pagtrabaho, giklaro pa niya na pulo ka sugo sa tupad dili nato pwede usbon ang ikapito. Nya kay wa man, so pwede mausog. Ug mao na nga lain ang adlaw base sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 8. Mga igsoon. Pero natapos ang 10 minutos sa matag debate doon na may 10 minutos nga rebuttal. Sunod din doon ay rebuttal cross-examination. Ato yatag ang cross-examination 5 minutos nga rebuttal cross-examination tali sa affirmatibo o negatibo. Go ahead. Okay, kasama sa pagmodal panutana. Sumala sa Convert Catechism of Catholic Doctrine, Brother Britas, gisulti din nga ang adlang ipapahulay mao ang adlang Sabado kung Saturday. Ang panutana, imo ba ning uyunan o imo supakon? Muyon ko kay usa sa abot pasabot anang Sabat o ipapahulay kana mang ikapito kadlaw semana. Sunod panutana, giingon din sa inyong basahon nga kamo ang nagbalhin sa pagkabalaan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo ni adtong tuig 336. Uyunan nimo supakon. Muyon ko kay mo man na ang katong dogmatic declaration of transfer, pero dilipot pasabot dito sa 336 ang pagsugod pagbantay ana kay sa Biblia maklaro nga magtiguman jud ang mga Kristiyano sa ana katong buhat 27 di sa Juan 20:19 ug 26 gani katong Pentecostes sa Domingo puto. So mo na nahimong espesyal nga adlaw gyud nila kanang Domingo. So nagpangutana, sa wapay tuig 336, na ba ang Iglesia Katolika? Naanawa pa? Ay na. Nakana. Sa wapa nila balhina ang pagkabalangan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. O sa ilang gibalang adlaw, Sabado Domingo? Well, sa ako nang giingon nimo kanang sa Congress Catechism nga sa Council of Laodicea man na, no? Gani kanang Council of Laodicea, katuhuan na kay na mabasa sa Biblia nga katong mga Kristiyano sa Laodicea, authoritative gito. Mo na nga sa ilang council, katuhuan gito. Katong sa council nila, official declaration nga nagay ko nabasa nga komentaryo sa mga Katoliko gyud ani nga mga writer nga dogmatic declaration, pero dili ko pasabot nga dito gyud gasugod ang pagbantay ana kay maklaro matos Biblia nga before ana magtiguman na gyud sila sama ba pananglit sa mo niya mong kanunay gyud nga example nga pwede Okay, objection? Dahil ko gusto ba, kaya namin pa nas pagwanig. wala appeal man sa explanation nga sama atong sa council sa Nicea. Objection sa ato sa mga objection. Ako pangutana. Okay. Natingon man ang inyong basahon, matod pa nimo, giangko nimo sa wapay tuig 336 na ang Iglesia Katolika. Yes, Matod pa sa basahon, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church
in the Council of Laodicea, ED 336, close and open parenthesis, transferred. Wala na yung i-declare official, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Pangutaw na, sawa pa nila balhina ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo sa tuig 336 unsay adlaw nila nga gibalaan niya panahon tubag. Balik-balik lang kutlo na. Katong sa buhat 27, Juan 20, 19, 26, klaro kay ito. Nga ka na ang pulong transfer diha. Kay amo man na, Katolik kami mo explain ana. Kay sa Katoliko God, kung naagali mga debate nga naay mo supak, i-formal na. No, kay lahi man ng formal declaration nga ang term na lain dogmatic sa matong sa Council of San Isidro lagi nga dunay misupak sa pagka-Diyos ni Kristo mo nang gamiting sila. Dili example ni. Wala Example ni. Ato sa maminawan ng objection. Actually, ang atong tema namang tayo balaon nga dito ang sa tema mo may pagka-Diyos ni Kristo. Mapokus lang tayo din sa panutana. Dili, okay. Mapokus tayo, excuse me, objection. Mapokus naman ta sa tema o sa mga panutana sa gipahayan. Tawag kayo mamislead ang atong tipaminaw. Okay, kaya ako mapokus pagka-Diyos ni Kristo ko na Council of Laodicea. Okay. Binatas Council of Laodicea. Tumagal ako panutana. Tayo sa brevet. Ato sa paminahon sa Let me explain sa akong side. affirmative. Wala man ginis alaw ang mogamit kag example. Di man po ko kana agad atong topic. Example gali bisag sa eskwelahan pwede mo mo gamit. Nga sama lagi sa Council of Nicaea nagilibatihan ang pagka-Diyos ni Kristo. Dili man mo pasabot nga sa dihang article of faith niya itong tuiga nga dito sa 325 kasugod ang pagka-Diyos ni Kristo. Kaya sa Biblia klaro man na. Ingon na ba katupod sa Council of Laodicea 336 dogmatic to siya. Nga pagpahibalo. Pero dili mo pasabot dito nagsugod ng pagbantay Domingo kay klaro kay sa Biblia nga gibansay na gyud sa mga apostol. Okay. Sunod, Bukod ba nimo sabton nagibalhin kay diya ng daan gabalaan na adlaw Domingo o gibalhin kay wapa nagbalaan sa adlaw Domingo sa mga gibalaan? Sabton ka na ko kanang Brother Bisno. Kung wala pa ununtay ka ng misupa, dili na ito nila himuon. Galing kay kanigong mga Hudiyo, sikig makigdebate nila. Muna nga, ubang mga Kristyano po, muna silang malibog. Muna nga, ang simbahan, pwede man siya mo pabarog o opisyal nga site sama ninyo pananglit magdebate mo mga membro nga mga SDA. Mo barog dito inyong authoritative. Ingon na ba? Nga gideklara pero dili ba pasabot nga tong tuiga gyud kasugod kay sa Biblia ako namang gipamasa nimo nga magtiguman bisag adlaw Domingo. Sanad pangutana Mr. Abilitas. Sanad pangutana. Kay matod pa nimo nga ang adlaw Domingo mo ni adlaw ipapahulay. Unsa may adlaw ipapahulay sa kung pagsimba dito sa nasa mga linawas dito sa Bagong Langit Bagong Yuta. Adlaw Domingo adlaw Sabado. Well, kanang Sabado, kung nagpasabot na siya ikapito ka adlaw sa simana, well, dili ko musugot ana nga mo na isa niyo kung pinat nga ipapahulay. Pero kung kanang Sabado ipasabot ni mo pahulay, may mong ingna na to Domingo na. Pwede na itong tawag bilig Sabado ng Domingo kung ang pasabot lang katong sikang meaning nga ng Sabado. So, Pasabot ng pahulay. ang Hebrewanong 4:9 nga gibilin alang sa katawan sa Dios, ikapito ka adlaw sa semana or Sabado nga laing adlaw ipapahulay nga imong ipasabot? Well, sa ako nang ipabarog ka ganina nga kanang Domingo, mahimo man siya ikapito kung musugod kag Lunes. Yan, naman niya nga ipatahod ang gobyerno, Roma 13:17. Unya unsa may giingon sa gobyerno, Domingo naman, Lunes naman unang adlaw sa trabaho, unang musugod kag iha, Lunes na, muna unsa may kapito na yun, Domingo. Okay, walay oras limits. Tingnan na itong cellphone. Atong yatag ang 10 minutos karibatan speech sa negative side Berbetsel Bindilio. Okay, daghang salamat igsoon. Sa katagkaroon ko niya, atong ipangutana ang mga butang na dakong dunay kalabigitan. Kaya yan igsoon, sa doon ka pagbarog ni Brother Veritas, ako man yung jalas, so kadami pa naman yung debate. Nasubog yung ko igsoon, kay wag yung basa, o iyag yung diangkon. Congratulations kayo, Brother Veritas, sa imong pagka-honest. Nani mong tayo, wag yung mabasa sa Biblia, masabot lang. Ano yan, kay hindi natin pang sumala sa Biblia magod, ang importante, mabasag yun. Kay klaro. Nakiyang isiging pa imong katigsoon nga, ang atlang ipapulay, alang na maguda sa mga Hudiyo. Di ko musupat anak. Kaya atlang ipapulay, alang na sa mga Hudiyo. Sa ato pa, kung alang na sa mga Hudiyo, wala ko tang dili Hudiyo. Binamato ko mga tagang pagtagan ng Biblia. Kung unsa ka tinoona, Marcos, Kapitulo 2, versikulo 27. Bila, Marcos 2:27. Kung doon mo yung mga Biblia ni Exxon, paliw ka niya. Ang adlaw ipapahulay, gibuhat alang sa tao.
Diyos mo na ko. Ang adlaw ipapahulay, o siya mingon kanila, ang adlaw na ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Sa ato pa, huwag lagi ko ng versikulo, na ang adlaw ipapahulay, gibuhat alang sa mga Hudiyo. Gibuhat alang sa tao. Dili ang tao alang sa adlang ig, papahulay. Hinunduming soon nga adlang ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Mora hinungdan nga rasunable ang mga mananang nga dili mo pahulay, kaya di man sila tao, waman sila, muhati o adlang ipapahulay, kaya di man ang paras mananap. Pero muhagkot ang tao ta, ayaw kalimti nga gibuhatan kang adlaw ipapahulay. O ang Biblia igsoon, muhit kong galing adlaw ipapahulay, usa na din ipadayan, Sabado na yun. Gawas niya atong tinuloy. Pero weekly Sabat, atong basahon. O sa nadlawa, Luke chapter 4, verse 16, Living Bible igsoon. Kasi ginon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. O sa ginon, sa diha nga si Kristo niabot dito sa lungsod sa Nazaret. Dito siya nagtubo. Sumala sa iyang nabatasan. Muadto siya sa sinagoga kong simbahan. Aron sa pagtindog o pagbasa sa kasulatan. Ang imong Diyos igsoon o gagong Diyos. Ang imong manluluwas o gagong manluluwas nga si Kristo. Nagbatasan na kada adlaw Sabado moatong simbahan. Ako nagtuo nga kining batasan na kay batasan man ni sa atong manluluwas o atong Dios, maayo ni nga pabatasan o nga ngay nigsundong batasan na. Salamat ni Brother Veritas nga giangko niya nga si Kristo nagpahulay sa adlaw Sabado. Iyan ang giangkon. O ikaduha, matod po niya, kaming mga Catholic Pretender, ako, di mo gumutrabaho sa Sabado. Di na pahulay magugadaw sa Sabado. Congratulations, Brother Veritas. Kaya daghang mga Catholic Pretender ano na-encounter, dili sa manimo. Dili yun mo angkon na mapahulay ka daw sa Sabado. Di po mo angkon nga si Kristo nagpahulay ka daw sa Sabado. Now, verse 31. Atong basahon. Nag-ingon. Then they returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Dili dayo sa langka Sabado, every Saturday. Sa ato pagklaro igsoon, nakadlaw ipapahulay, gibatasan ni Kristo, kada adlaw Sabado, muadto sila sa sinagoga kay iyaning batasan. Marcos 1 versikulo 12 ato basahon sa Living Bible gihapon igsoon. Nagingon, Jesus and his companions now arrived at the town of the Capernaum, and on Saturday morning went into the Jewish place of worship, the synagogue, where he preached. Sa ito magklaro, mga na siya, tanawa lagi, Jewish lagi. Nga naman, atong basahon igsoon, ang basahon nga libro nga na-imprimaton si Julio kada si Ricardo Vidal igsoon, Cardinal Vidal. O sa gingon, kinsa man di ay ang unang Kristohanon. Hinudumig son ang unang Kristohanon, dili ang mga Romano. Ang unang Kristohanon igsoon, kung imo masahon ang buhat, ang mga tinuna ni Kristo, atong masahon. Nagingon din yung mga kaigsunan. Diha nga nakita, bato pa rin diha nga nakita ni iyang ginala siya sa Antioquia o sa Tibuok. To'y nagkitigom sila uban sa mga simbahan o nanudlong sa daghang mga katawhan.
gisugdan pagtawag og ang mga tinunan na Kristiyanos dito sa Antioquia. Kinsayo ng tinunan kinsayo ng Kristiyano kung Kristiyanos ang mga tinunan. Bisaman sila sugdi pagtawag sa Antioquia. O sa may lang kinaiya, matod pa din hayo din ang unang pagtudlo sa ilang putlog na nagingon din ang mga kaigsunan sa inigsuon na pagtabag sa mga Kristiyanos sa nagkalain-lain nasod. Nagingon din kay nasod hatagag importante niining pa gihisgutan nga ang mga magulang o presbitero pareho ang mga pangulo sa Kristiyanos nagasunod sa kostumbre kong kinaiya sa mga Hudiyo. Klaro ikson, nga naman ato ni masahon nga naman nga nang ipapalay di apelo sa ang mga Kristohanon tungod kaya nga nang ipapalay tibuhat alang sa tao. Dili tinurikson nga nang ipapahulay alang lang sa mga Hudiyo sa iyong ang prinsipyo. Nga naman nag-ingon din Isaias 58 versikulo nag-ingon din Isaias 56 versikulo 6 sa Living Bible. As for the Gentiles, the outsiders who join the people of the Lord and serve Him and love His name and are His servant and don't desecrate the Sabbath and have accepted His covenants and promises. Kinsa di ay ang mga Hudiyo, ang mga Hentil, ang tagagawas na muipon sa katawhan sa Diyos. Nga naman, kaya ang balaod nga gisunod sa mga Hudiyo nga ikapitong adlaw sa simana nga mga adlaw sa Sabado kung ipapahulay, mao ka na ang balaod sa Diyos sa napulo kasunggo. Tanan Hudiyo ka man nga alagad sa Diyos, daigog pa siya ngalan, natay obligasyon sa pagbalaan o pagdawat ni Busa ang balaan kasulatan tinawig son. Lani ang mga referensya, bisan pa ang Quran ato mabasa na ang Sabat mao gyud ang adlaw Sabado. Kuyaw-kuyaw gani nila dire. Kay kung dili ka mo lapas ka sa adlaw Sabado, himuon ka unggoy. Nagingon din Nixon, Surah to 65, and did you know those from this you who transgress in the matter of Sabbath, those who don't practice Saturday, we said to them, be you monkeys, despised and rejected. Yun ni Brother Peters. O niya, o sa madahin ng Quran, ay kung inaninis bagong kasabutan, almost 7th century nag-start, ang religion ni Muhammad. Therefore, Ikson, dili malalis. Ako basahon, ang gingon sa basahon. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nanong tayo mong Domingo? Ang tubag. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Nicaea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Convert Catechism of Catholic Doctrine. Salamat kay Brad sa mga 10 minutos nga ribatan nga rinita sa ribatal cross-examination. 5 minutos sa affirmative ngadto sa negative side. Ang 5 minutos sugod na. Okay, imo manggi say-say ka ganina, Brother Mitch, nga ang ipapahulay dili lang sa mga Hudyo kundi hasta sa mga dili Hudyo kun mga Hentil. Imo tong gisay-say tungod ba kay ni supa ko nga naagi ako ipapahulay? Ako gutong gisaysay kay naamos bala ang kasulatan, alang-alang mo na ako nataguan nga ang bala ang kasulatan mo may kamatuoran mo na ako ng isaysayan. Musupa ka man niya nagmuuyon, ang akong katungdanan, akong isulti ang matuon nga sumalang sa Biblia. Dagang sa naba. Mao lagi. Kay parehas man ta nga naagi ako ipapahulay. Karon sa Hebrehanon 4:8 nag-isgot man
lain na pong adlaw. Moingon ka nga ikapitong adlaw si Mana gihapon na? Okay. Ang Abraham 4.8 Brother Britas, huwag yun nag-ingon diha nga ang laing adlaw diha Domingo. Atong hinunduman Brother Britas, kining Domingo ha, sa sunod Domingo, lain na po ng Domingo. Busa ang versikulo 9, nag-ingon, busa doon ay nagpabilin na Sabado kung pahulay alang sa katawan sa Diyos. O niya, nag-ingon po sa Good News Bible, ang katawan sa Diyos na ipapahulay, sama sa pagpahulay sa Diyos, gikan sa pagpamahot-kamahot ang ikapitong adlaw. Di modo, nag-ingon ang versikulo 10, ang tanan nga musunod sa mga kapahulayan, musunod sa Diyos sa pagpahulay, sama sa gibuhat sa Diyos. Kaya ang Diyos may atong musunod na, dili mangod yawa. Muna musunod ta, kaya yawa, mangod ta kabasa, nga ipahulay ang yawa. Okay, pala po na. Okay. Brother Mitch, kung na ako'y mabasa nimo nga kanang laing adlaw nga gipasabot diha Domingo na, mo yun ka nga sakto ko? Okay mo na mabasa sa teksto, Brother Breta, sa Abraham 4.8, mo yun ang dito. Basta Biblia, ha? Biblia. Pero komentaryo lang, Brother Bretas, Biblia na yung authenticated nga version, ha? Na ginawat yun nga version nga natural, dili one-sided nga version, hubad. Kaya basin ba yung maparehan natong So, uyo na ni Brad Vincent. okay na. Uyo na nato, basta ang mga mabasa po sa atong kadagang Biblia karon. Kaya dagan man naman mga Biblia nga for the sake sa debate, argument sa debate nga insert anong dili mo, labi na ang writer Catholic mo. Unang Mr. Moderator, ang kasagutan nato kung doon ay pabasa, ikaw pabasawan, ato sa hilmon na yung dokumento. Sige, ato sa listen lang kayo. maghinilingay pamangkatan eh. Ato sa ito itong oras. Ato sa klaro na. Kaya ibasin mo yatag ma-technical na yan, ang nadala ka rin Bible nga dili authenticated. Okay. Ngayon ko ilang duba, ang pangutana sa affirmative side. Nga, kung doon na siya mabasa nga ang laing adlaw Domingo na, muuyon ka ba nga sakto siya, ang tubag is kung authenticated lang, uyunan niya. Kaya mo Mr. Moderator, kung mabasa niya sa Abraham 4.8, na ang laing adlaw na ipapahulay niya Domingo karon sa Sunday Sabang. Atong klaro na. Ato sa paminawan na negative side. Kung nabasa niya ng Abraham 4.8 na ang laing adlaw mao ang Sunday Sabat na mao ang Domingo, ato na ngayon ang basta authenticated Bible. Di lang na ako ipanayon siguro kay dili man ang iyang nasa una-una, dili nasa una-una. Lain man kung bersikulo akong tutloon. Sige. Mga dili lang na ako ipanayon kung gusto siya nga Hebrehanon 4:8 ra gyud, no? Ano mo ba siyempre? Ang imo man nga gigamit is Hebreo 4:8, sa imo kita kutana ang laing adlaw, di ba? Busa ato ka mistake sa verse na imong gi-stand nga mao ang imong gipamaton nga Domingo na. Kaya mo ta kay sunod laing verse. Hebreo 4:8 na. Brother Mitch, Okay. ang pagmamatuod ko dili man kay usa ka bersikulo lang, no? Sure, okay. Okay, ato sa i-arrange to niya, ha? So, giingon naman Di na ako ipanayon. Giingon ko na yung so, lang yung pangutana. Okay. Mao lagi na. Karon sa atong tema nga nag-ingon ka nga karang Domingo kay dili man na pahulay. So dili gyud na nimo mahimong 7th day ng Domingo. Wag yun tayo mabasa sa Biblia, Brother Britas, litra por litra, na ang adlang Domingo, Sabat ni Sabat, base sa imong tema. Muna dito na ako na mayonan. Ikaduha, ang adlang Domingo, dili yun na mo kayo papahulay. Sumala sa mayong balita Biblia, nga napatik sa Philippine Bible Society, kagayunan usab sa Iglesia Katolika, nga na mga imprimator, nagigon nga ang adlang Domingo, may galantong menteryo. Therefore, dili siya adlang ipapahulay. Natubag ang pagutana. Brother Mitch, ang giingon sa sugo gyud sa napulo ka sugo, unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay. No, wala magisgoto kung sa adlaw ka mo sugod og trabaho kanang sa Exodo 20. Sa to pa, pwede ka mo sugod og unsa nga pwede ka mo kapili og unsa nga adlaw ka mo sugod og trabaho kay wala man isguti. So kung musugod kag Lunes, unsa may ikapito, Sabado, Domingo. Okay, ito ba? Ang ato din nagtog yung Brother Britas, dili sumala na to. Kaya sumala na to, di po kumusok ng Lunes. Kita may kadibati. Okay, kita magkagana, sumala mo sa Biblia, naman ko tayo mo sumala sa Biblia. Yes. Kaya nga natin sa Biblia. O diya, di ko mo address sa imong gingon na sa Exodus 20, versikulo 8 sa 10, wala mabasa na ikapito ka adlaw sa semana. Kaya na wala mabasa, bisan ba natin pabasa sa moderator. O diya, kini Biblia, Brother Britas, nga po din, gisulat po din sa sige, aprobahan po ni Iso sa ato nga mga bookstore. Mao na nga, kini nga Biblia, Iso, dili po din nato siya kay, nga di kini nga Biblia, o sa di sa
nasa Bible Societies na Biblia. Neutral nga Biblia, Ano na lang? mabasag yun, litra por litra, namin kapito kaadaw sa simana, at yung ipapulay diya sa Exodus 20, versikulo 8. Okay, katapos sa ang pangutana. Ang akong gimin is ang accurate nga mo uyon dito sa interlinear Hebrew. Kaysa akong kita sa interlinear Hebrew, wala man ang 70 of the week. Giingon naman ito, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Mo na nga kung kana may mo na siya, no? So karon ang kung musugod ka og Lunes o trabaho, kay wala lagi mag-specify na lagi na Exodo 20. Kung sa may imong ikapito, Sabado, Domingo. Okay, Kung musugod og Lunes. Tumakot ikaw. Mismo ganin yung basahon sa Pasyong Nazareno, mahal na sa Pasyong Nazareno, nanginod din ang unang adlaw sa paglalang, Domingo, ang ikapito Sabado. Dili, Ganda, ito ba? Wala yung oras. Uyok. Cellphone. Sige. Ang mga tigpaminaw na natin magtimbang-timbang labot sa duha na itong ka-debater. At tagan, o 5 minutos nga summary ang matang debater. Ang una-una to, sumala sa itong kasabutan, nga gipanuhan sa duha ka-debater, una-una to nga mupahayag siyang summary ang negative side. Berbets, mo ay una. Okay, dagang salamat Igsoon. Si Brother Bretas, una sa tanan, ako building soon, siya na higala Igsoon. Usa sa mga Catholic faith defender nga akong gihanaan, tungod kay Anis nga pagka-Catholic faith defender, dili sama sa ubang Catholic faith defender, nga bisag mabasa, musupak gihapon. Nga ni Igsoon, gikan sa Visayas, niabot na kong Mindanao, the only safe day na ni-admitarig siya na si Kristo nagpahulay ng respeto sa adlaw Sabado. Klaro gina. Ang good friend na naman siya ron, di na butang-butang. Iyan yun ang i-admitarig siya in public. Na karon diha na pong iyan natin gusto karon nga di siya musupport mismo gani ang mga apostoles nagrespeto ni ana. Pero na lang siya gipasupport dayon na natural kay na pamanggo na itong panahon na kasi nasa customs mga naiyo. Pero dili dito mo'y lintunganan nga mo'y ay papalay sa mga Kristohano. Okay. At nasigsoon nga atong makita nga iyang giadmitar. Niya may tema igsoon usbon ko sa debate mga igsoon na manggoy kay basihanan nga tema. Pamatugan nga ang 7th Sabbath sa bagong kasabutan alang sa mga Kristohano Domingo na. Sumala sa Biblia o mga referensya. Matong gipangutana ko niya nga, sumala, kung magsugod ay kong ihapog Lunes, kung sa may kapitong adlaw, di Domingo natural Domingo ko na. Pero kay sumala pa sa Biblia ato manggod, may unta na lingon nga, pamatugan nga ang 70 Sabbath sa bagong kasabutan alang sa Kristohano Domingo na sumala na ko. Adila lang itong magukot, kaya imo mo na. Pero sumala sa Biblia, mo nang atong hatagan respeto ang sa nasulat sa Biblia. Klaro. Kaya dili ko mo yung igsoon sa iyang gingon na wag yung ikapito kadlaw sa simana ang Exodus 20. Na, yun. Gimasa na to ang kasaligan nga referensya, diksyonaryo, Bible dictionary. Gimasa mo na to ang Biblia mismo. Nga, the 7th day of the week, the 7th day of each week belongs to me. Remember that Sabbath day to keep it holy. Nga, yun. Exodus 20 verse 8 to 10. Musa, klaro igsoon, nga kinig ni mahawag yun, nakabalog ka naman. Daghang magkasupat. Mateo 28:1, nanginon. Mateo 28:1, tapos adlang ipapahulay sa pagbaragbanag na sa buntag sa adlang Domingo, si Maria Magdalena o Ganglain Maria na nagto sa pagtanaw sa lugnanan. O sa ganyawa, adlang ipapahulay. Nilabay na. Usapa, buhabot ang adlang Domingo. Sa ito pa, kung ang adlang Domingo, adlang ipapahulay, minunod na ng Biblia nga, tapos adlang ipapahulay sa panagbaragbanag na sa adlang Lunes. 100% correct unta si Brother Bretas. Nasa bagong kasabutan, Domingo ng adlang ipapahulay. Pero ito ang Biblia. Tapos adlang ipapahulay sa panagbaragbanag na sa buntag sa adlang Domingo.
Si Maria Guzay, Maria nangadto aron sa pagtanaw sa lublanan. Kuha 19:31 igsoon sa ikingon. Kaya gipahayag din ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato na ilang may balayon ang mga bitis sa mga tao nga gilansang sa krus. O kunyag, kuhaw nila kini, gihimo nila kini kay Biyernes man kato, adlaw sa pagpangandam. O dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus. Sa adlaw igpapahulay, sanglit ang mabaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kayo. Hingala o igsoon, klaro, sa balaang kasulatan, sa bagong tugon, nga nga igpapahulay, balaan man kayo. Huwag ang ingon nga nga igpapahulay sa bagong tugon, di na balaan. Balaan man kayo. Maubita na kita mga Kristohanon, nagtuota na si Kristo namatay Biyernes. Ang atong sugat adlaw Domingo, o gadlang ipapahulay na siya slugnanan. Kung tinuod nga gadlang Domingo sa bagong kasabutan, mauna ang gadlang ipapahulay na usmo na to ang baluganan sa Iglesia Katolika. Dili na magsugat ang gadlang Domingo ato na tas Lunes, kay mo na may gadlang ipapahulay ang Domingo, di Lunes na po nabanhaw. Perteng dako ay iksong trobesiya, kung pasundan nato kiring timaha na tinuod na ang gadlang kapito, maong gadlang sa Domingo na may gadlang ipapahulay sa bagong kasabutan. Kung sa kiring tima, wagyon o wagyon nakabarong sumala sa maraming kasulatan o mga referensya. Salamat kayo mga Brad Mitchell sa last nga summary. Ato yata karon ang 5 minutes nga summary sad sa affirmative side. Salamat kay Brad Mitch no, sa imong summary. Ang giingon sa ni Brother Mitch nga ako lang kuno nga safety nga nag-ingon nga si Kristo o mga apostol nagtahod sa kanang ikapitong adlaw semana nga Sabat. Ang tinuod dili lang kay ako may nagsultihan no. Ako nang gibase po sa official gyud nga baruganan sa Katoliko no. Sa kining buhat 11:27 no, 17 mao ni gyud ang giingon sa atong mga authority no, giingon nga niining para puha ang mga magulang o presbitero ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudyo. Sumuna nga dili katingala nga makapil-apil gahapon sila ni Kristo ana nabatasan na nila sa pagsugod sa iyang iglesia. Kaya aron po makasangyaw sila. Kaya kung dili sila mag-apil-apil anang ipapahulay sa mga Hudyo, kung saan nila pagkabig sa mga Hudyo. Pero kung mamutanan ta, unsa gyud ang adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyanos, gikasubo ko sa iyang pagnigar mga igsuon, wala niya hilabti itong 1:20 akong ipabarog ko kanina, 1:20, 19 o 26, katong pinalaya ko no, yes. Gani, no? Kini kay napa ko'y panahon sa akong summary, ako ipamatuod ninyo nga kanang pinadayag kuno Jess nga pakulay nga gitawag og adlaw sa Ginoo no. Domingo gina mga igsoon ani akong kutloon ninyo kining pahayag ni Obispo Ignacio no. Ako sang kutloon ninyo ang Wikipedia nga kini si Obispo Ignacio tinun-an ni siya ni San Juan no. Matud pa diri sa Wikipedia mga igsoon about Ignatius of Antioch gingon diri the God-bearing was an apostolic father and student o estudyante, no? Student of Saint John the Apostle. So, ang atong pagtuo nga si Ignatius of Antioch, disciple na siya ni Saint John, nganong importante ni, para atong mapamatuan na sakto gyud mga Katoliko nga kanang pinadayag uno Jes, no? Nga nagsimba si San Juan diha, Domingo gyud na, no? Ani ang iyang pahayag atong kutloon sa iyang sulat ngadto sa mga Magnesians no kay kanigong mga mensahero sa una magsulat na sila mga mensahe para sa ubang mga lugar. Ang sulat ni Obispo Ignacio no sa chapter 9 Ante-Nicene Father no volume 1 page 62-63 matud pa niya, let every friend of Christ keep the Lord's Day as festival, the resurrection day, the queen and chief of all days of the week. Sunday ang iyang ipasabot. Dinain pa. Sa iya gyapong letter ngadto sa mga taga Magnesians, no? AD 110. No, dili pa ni 336 mo gali ni prueba nato nga dili gyud niya adtong 336 sa Council of Laodicea ang pagsugod-sugod nila anang Domingo kay kining 110 gihisgutan na ni Obispo Ignacio nga nagbalaan gyud sila ana kanang adlong Domingo. Aniya basahon ko sa mga sulat niya.
those who were brought up in the ancient order of things, that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, ang iyang ipasabot diri nga Sabbath katong 7th day of the week sa mga Hudyo. Okay, Sabbath man yun naalang sa mga Hudyo. Sa sumpay, naingon siya, but living in the observance of the Lord's day. No? So, maklaro nga lahi, itong pinariyag uno Jes, no? Nga Lord's Day. Domingo yun, kay iyamang i-distinguish diri ang kalainan aning Lord's Day o kanang Sabbath sa mga Hudyo. Na masabot na nato nga mauna niyang gisgutan yatong sa Hebrewanon 4:8 nga lain na adlaw. Mga igsoon, kung napakoy time, ang kutluon po ninyo ang sinulat niyatong AD 74, no, letter of Barnabas ni wala ni giapil sa atong Biblia pero historical account ni. Gingon, we keep the 8th day, Sunday, with joyfulness, the day also in which Jesus rose again from the dead. No, so, klaro nga gibantayan na ni before atong Council of Laodicea, no? Dahil pa si Justin Martyr, mo gyapon, gihisgot sa diri. But Sunday is the day on which we all hold our common assembly because it is the first day on which God, having wrought a change in the darkness and matter, made the world and Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead. So dili tinuod nga niadtong 336 lang nagsugod ang pagbantay anang Domingo kay sa Biblia katong buhat 20 versikulo 7 nga wala sila magtrabaho nga nagpasabot nga nagpahulay sila sa Juan 20:19 o Juan 20:26 wala man niya isgutigan nga ako man balik-balik. So ako gyud napabarog ang Domingo nga adlaw gyud sa panagtigom ng Domingo alang nila mga igsoon. Unya akong kutluon ang Church History by Locke page 9 giingon ang mga matuohon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing. One time? Okay, sorry, one time, no? Salamat mga igsoon. Salamat kayo sa doon na ito ka-debater. O niya ito mag-igsunan nga nas gawas. Ato lang katangan si Kiginan nga mo komentaryo isa gamay nga oras. Unahan siguro na ito si Brad Nicolay. Kaya niya naman si Brad Nicolay sulod. Sige Brad Nick. Katangan na ito 2 minutos lang ang komentaryo. Sige. Sige. Sige, go ahead. Ato yatag sa atong Islam, ang komentaryo, 2 minutos lang. 2 minutos, 3. 2 lang, gamay na katong oras. Sige. Okay. Ang kalinaw man sa akong mga eksyon ng Islam o ang mga tatbang na akong laing religion ang grasya man na kanyo. Ang akong masortibay na aning gikalandubian nila pagin asay maayo ini papahulay kay sumala nasukin naman ako sa plaza nga malabihan po na ato papahulay kay dako kayo ang yatag sa ala iloy nga papahulay kay ang gabi mo gahin papahulay o gidiliman po kami mo sugot nga mga Muslim nga ang pagpahulay kay pinagi nga nakapuyan ang atong ala kay dilig yun na makapuyan sumala. That is a part of what me. Musa, ang atong buhaton, kaning Sabadista nga iyang ipasupot ang inana, maayo pa iato na silang atagan nga mamahulay na sila. O kinang mga Kristiyano, kay Krista opisyal man po sa Sabado, kay dili man masuta o kung sa man ng kalendaryo magigamit nila, kay na may Hebreo ng sining pikas, kani man po nagrigo man ang ilang igamit, unya kami Islam man po na may kalendaryo, nga Biyernes, busa nga asay Mayo, magsanuro tayong tanang tolo, nga sa Biyernes is a praying day, because Friday is a praying day. Unya sa Sabat, nga maupapulay sa Sabadista, mamahulay ta, tanan. O pag-abot sa pista dili sa mga Katoliko, magpista man po ta, pista opisyal man na, kaya nagbanong man si Jesus, busy sa kang Isu Kristo, magkasanurot ta, o kaning tulo ba na kong grupo sa kalibutan nga reliyon, magkahiusaan ang ina na magsanurot tayo, o magdait ang ilang pamaagi, kay pinaagi nga usaw na lang nato na, respekta na to ba to isa, Muslim, Friday, ang Saturday sa Sabadista, mahulay. Okay. Magpista ta sa Sabado, para magsanurot kita dua. Sige, salamat kayo. Sa linya, tumatangan sa Perdagan, nasa linya. Hello, good afternoon. Hello. Kisa ni Balihog? Engineer Maging. Sige, go ahead. Basa lang ta sa week sa dictionary. Saturday is the 7th day of the week. Sunday is the Lord's Day. Katong hiyon nga gibalhin, kinsa man ang gabalhin,
Diyos o sa tao. Ikadua ka, ikatulong habang prueba, patay si Cristo, Friday, Cristo kay kamatayon, ipahuay siya. Ang mga Romanhon, nalipay lang, kaya napanhawan. Pero kung ako mapanhaw, di ba ito sinumubuo nga Diyos si Cristo, nalipay. Kung inagurahan niya kay nalipay. Pero kung ito banat at ito, thank you. Salamat yun ni Engineer. Good afternoon. Salamat kasi mo ang nindot kay nga tampusab. At maging sa pikas. Kinsa pa, lang ikaw, Bradek. Mo komentaryo, kasi lahat mo komentaryo kung napa, kung wala na. Okay. Brad, siya pa yata ni Brad Nicolay? Brad Nick? 2 minutos, Brad Nick? Komentaryo lang, Brad Nick? Komentaryo lang ta? Ako na yung komentaryo nga hindi sa eksodo no nga nagisgot ko yung napulong kasugo nga kanilang gikan sa Exodo 20 nga basigulo 8 taman sa unahan no nga ang 8 ningo nga yung dumi o wala nga ang anlo sa pahulay trabaho apan buhata ang imong gibuhaton sulod sa unong kaadlaw ay kapito adlaw sa pahulay alang niyawi inyong Diyos wala siya nga paano rin ako ang komentaryo nga diskutan mo din nga sulod sa unong kaadlaw trabaho ta na ikapito niya mo nang adlaw nga pahulay alang kang yawi. Na sa tuwa karon kay sa panggobyerno lang no bisan karon sa tuang kuan Lunes mao man ang trabaho niya ang kapito ana mao pahulay Domingo kay ang gawno mo nang mahuman ang trabaho Sabado na nga siya. Wala mo komentaryo nga ingalat siya. Bueno, salamat yun sa nindot yung komentaryo. Doon nabatay yung mga text niya doon ato sa ningatagan sa paglalat ng mga bisita si tatay at matagan sa pagtagad. Dahil yan tayo yung komentaryo. Sir, pipilang lang kami noto para di masayang ang inyong pag-ani per taon. Ang ako kay kaistorya ni duha ka kuha na to. Kaigsoon. Ang tinuod yun nga iya ni Kristo. Mailhan mo. Kaya mo balaan magit sa adlaw ikapahulay. Apan katong dili iya ni Kristo. Mahibawaan po mo kay anak man sila sa Domingo mong pahulay. Anak, mauna nga mailhan na to daan ang ilang duha ka aksyon o asay tinuod, asay dili. Ang tinuod yan, katong pagtulunan mo tao sa pagtulunan ni Kristo. Bueno, salamat yan mo tayong call. Dine sa Pikas Linya, tumatagan si Brad Willis sa Piniling Nasol. Go ahead, Brad Will. Salamat, Brad. Kim, ito mga iksoon karon na duha ka isa si Iti ang isa SDA. So may tungo sila ang ikalang dugian may tungo sa adlaw ng paulay. So ang ako yung komentaryo din mga iksoon, alam ining maong adlaw kung magpasita sa Biblia. Dire sa Exodo 34:21 ingon dire nga unong kaadlaw magabuhat ka apan sa ikapito kaadlaw mo pahulay ka sa panahon sa pagdaro o sa pag-ani mo pahulay ka. Well, kung ato itani karon sa atong sistema wala magpareho ang tao kaya ang tao dunay mga tao nga degree so well magsugod sila trabaho lunes gyud. Nya samtang nagatong mga tao nga dire degree holder nga mga magbabaw di magsugod pa sila Domingo. So ang conclusion mga Exodo na sumala sa Exodo 12:16 nga ang nauna ko nung adlaw sa simana musimba niya is kapito ipasimba ko so Diyos ra ang mudad na mga Exodo. Sumala sa Exodo 12:16. Salamat. Bueno, salamat yun sa nindot o may lipod-lipod nga komentaryo sa tong Exodo nga Piniling Nasod. Kung doon na po niya tumatagan kung wala hinahinay na tawag Exodo na naman sa Piniling Nasod ka kanya. Okay na ito, balik ko bitawon niya. Sige, mga kasama, salamat yan sa inyong pagpagiguban ng itong dulumanon ang sangka sa katarungan. Although dahil ang mga pangatarungan nga inyong nadungog, ginialang lang sa kaninyo, aron ka mo makatimbang-timbang sa komentaryo. At ang tagan sa igayon, sa isa lang ka minuto, 2 minuto, si Brad Carlito Sumuyag. Go ahead, Brad Carlito. Brad Carlito. Sige. Ngayong hapon no, nindot tayo ilang tema, mahitungod sa ipapahulay. Sa akong paminaw, mas klaro yun
nga ang adlaw Sabado mao gyud ang ikapito ka adlaw gani pa si Cardinal Rosales o Cardinal Vidal po tagsulti man nga wala gyud mabasa gikan sa Genesis paingon sa pinadayag wala gyud mabasa nga Domingo ang ade papulay ang ikapito nga adlaw busa nagpasabot ka na nga ang ikapito ka adlaw mao gyud ang Sabado nga ang Sabado maupod ang balaod sa mga gahom nga timaan o ilhanan nga katawhan niya katong mga tao nga nagbantay sa Sabado. Maraming salamat. Well, salamat kayo sa imong oras ug panahon. Magkasama, wala kita ikang panahon musunod ang atong igsonsap sa Baptist Church sa nasiyang programa. Kami mamilit sa pag-ingon sa tanang ikayon panahon. Imayaon nato ang Dios. Maing hapon. Man ang nabubuhay para sa sarili lamang walang sinuman Radyo mo nationwide. Niya na ang Bagong Heaven Economy Baby Diaper. Taas kalidad na, presyong barato pa. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Tigil ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock Core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyo